Mayong hapon mga kaisa. Schedule karon sa atong panagtigom, pero tungod sa kahitabo karon sa kalibutan nga pandemic, dili kita makahimo sa pagtapok. So among gihimo kini nga seminar pinagi sa video. O hinaot nga namo sa mayong kahimtang samtang nagatanaw nga paminaw aning seminar. Ang nahitabo nga pag-lockdown sa mga kalungsuran, dili lang diri sa Pilipinas, dili sa tua, sa tibuok ni kalibutan, magitawag siya nga pandemic kay kalibutan na gyud. Halos tanang mga nasod, no, nagpahigayon nag-lockdown. Og home quarantine, no, para ma-pin down ang pagkuyanap sa isa ka virus. Inatawag karon nga corona virus nga nagsugod nga natukiban og nagkuyanap ngadtong late months of 2019, no? So kini nga lockdown natagna man ni Prophet Isaiah, no, sa chapter 24 verse 10. Yan yung gitagna atong basahon. Ngayon siya, ang lungsod nga naa sa kalibog, naawaaw, nahimong desolate, namingaw. Ang tagsa-tag sa kabalay, gisiradaan. Aron walay tao nga makasulod. Sa tagna ni Isaias, no? So lockdown. Basahon na to niyang katibukan ng istorya ni, no? Nganong na lockdown. Ang atong topic day karong hapuna, the right perspective, divine retribution. Pasabot sa atong topic, ang hustong panglantaw. O divine retribution, pasabot, gaba o silot. Kinahanglan na to ang husto nga panglantaw. Muna importante karon kay ang atong attitude, atong himuon nga mga reaksyon, mag-aagad sa atong panglantaw. Kung tama atong panglantaw, tama atong himuon nga aksyon. Kung mali sa atong reaksyon. So mga kalungsuran karon, tibuok kalibutan, pang lockdown, pagsiradaan, no? Hasta mga simbahan, mga establishmento, mga lugar nga ginatapukan sa mga tao, pang siradaan karon. Hasta mga simbahan, no? Ginapang bunalan ng mga magsimba. Kita mo sa video. Hasta sa mga moske, hasta sa simbahan sa mga India. Bisa sa mga Kristyanista, ginapang bawal na. So ba, nagmisa gihapon, pinagi sa video, no? O ang Iglesia ni Cristo, na-appeal nga wa na magpahigayon, no? Nasupak na nila ang ilang mga tulumanon sa simbahan. O nakahimo nig dakong kaulaw sa mga kasimbahanan. Na-expose ang atong inasulti dugay na nga mga fake nga mga churches. Isa mo to, ang ilang mga churches fake. Ug ang mga relihiyon karon apil ang Islam. Hasta ang Kristyanidad
hasta ang Judaismo, ug uban pang relihiyon, Buddhist, Hindu, na pamatud-an karon mga inutil. Inutil kay taliwala sa krisis nga nabot sa kalibutan, wala sila ay nahimong solusyon. Pero kung patikalon, grabe. Napasikibuloy, patikalon na. Asa na siya ron? Ulaw na. So naulawan sila, nagani nag-post sa Facebook. Ingon na, panahon na siguro ni, na mga mini nga mga manalagna, mga mini nga mga nagapatuo-tuo, mangayog pasaylo. Kaya wala maisa sa ilang nga nag-predict nga na moabot dahil nga coronavirus. Tanawa, sa hitabo sa kalibutan. Di nga kuratan tanan. Hasta sila ron, pagsirada na. Asang Quiapo ron. Ang Nazareno sa Quiapo, sirado na. Ang mga tao nasa gawas, di pasudlon. Ingon na milagroso. Nga, gisirada mas mga pari. Mga pari karon sa Italy mismo, paingon na sa gato sa patay. Mula dugay na nato gina istorya sa Facebook ug sa radyo nga ayaw mong salig sa mga simbahan karon, sa mga nagapailang at churches, kay mini lagi na. Kay wala iglesia tinuod karon nga buhi nga naglakaw-lakaw sa kalibutan, puro mini. Di ba sila matuo? Karon, expose na. Klaro na. Tama gid atong isulti. Nga ang iglesia tinuod, wala din sa kalibutan. So, kita ninyo, kung sa kapalpak, no, sa mga pagtulunan karon nga gipasundayag sa kalibutan. Karon nahitabo na ay sayop nga perspektive hangtod karong lungtad. Akong isite sa inyo ni ang duha ka sayop nga perspektive karon kay importante ni. Kay kung masipyat, magpabili nga sipyat, magpadayon ang sipyat nga perspektive paglantaw, mamali gihapon ang reaksyon sa tao, o dili ka makaangkon, dili ta makaangkon og remission o kanang kapahuwayan gikan sa mga piste, kalamidad, o mga gaba nga nagabot sa kalibutan. No? Nagdugay ni siya tungod permanenteng mali ang aksyon o reaksyon sa mga tao sa kalibutan. Daghan ang mga kalamidad na abot, mga pandemics. Sa una, may lala ka pandemic, ito tawag nga Spanish flu. Bago pa nibuto atong First World War, na pa mga sundalo naggalibot-libot sa kalibutan, ni-attack ng Spanish flu, o mga ang estimate sa uban, 20 million, pinakanubok ang estimate. Ang uban, estimate nila is mga 50 million. Ang mga tao nga matay at that time, mga kuwan ra ba, middle-aged. Lahi sa virus karon nga ang kasagarang mamatay, mga idaran, na sa mga senior citizens. Although may mamatay man po nga younger. Pero itong panahon na sa Spanish flu, mga batanon. Kay ang mga batanon, kusog mo react sa virus. O tungod sa kakusog sa ilang reaksyon, magdugo na hinuon ilang mga tutunlan sa sigig ubo o magtubig ang ilang mga baga. Muna hindi nakaginhawa. Pero karon lahi, kining corona kay wala hinuoy primas. Wala primas, o niya mag-atake ang virus sa baga, dili na siya makaprocess og oxygen. Hantod nga magpunga-punga na lang ang pasyente og murag malumos ginhawa. So, ang kasagaran maigo karon mga idaran. Dili na mga batanon. Almost every century na ay plague o salot nga nag-abot sa kalibutan. Almost every century gina. Muna ginaingon ako nga nagapadayon nga silot o gaba sa kalibutan.
Kay wa pakatultol ang tao sa correct nga perspective nga retribution di ay ni. Gaba silot. Ug dapat magrepent ang tao, dapat mag-ampo, magpaubos. No? Tungkol sa sayop nga reaksyon, nagpadayon. Wa pa matultuli ang susi ba? Karon sa atong ginawali, atong kuhaon ang insaktong panglantaw. Kita karon ang ana ay correct nga panglantaw mga kaisa. Tungod nahibaw na nato, taod-taod na, mga 10 years na ni giwali nato, nga ang tinuod nga iglesia, wala diri naglatagaw sa kalibutan karon. Gitaguan siya, no? Nahibalo mo nga ang iglesia nga tinuod, ang inusarang iglesia sa atong Ginoo, gipatay. Pero ang kamatayon, blessing in disguise, kay gitaguan di ay siya, gi-insulate siya, gipanalipdan siya dito sa lubnganan. Ang iglesia gitawag sa Dios gikan sa kalibutan aron ma-set apart siya, mahimuon siyang balaan. Pero wala lang diha naghunong. Niabot gid nga wa na say kabutangan sa kalibutan, kitaguan gid siya sa lubnganan. It's wisdom of God. Kaalam sa Dios nga gihimo to. Kay naigitag na sa 57:1 sa Isaias, daan ang nakita ni Prophet Isaiah, nga na ay moabutay sa kalibutan nga evil. They were kept from the evil to come. May moabot dahil nga, ginatawag natin karong Great Tribulation. Muna term ni Ginoong Kristo sa chapter 24 sa Mateo. May maabutay nga Great Tribulation sa kalibutan. Ang ingon ni Isaias, from the evil to come. The evil. Dautan. Dautan ng mga panahon. No? May mga dautan ng mga panghitabo. May gitaguan. So, ang iglesia gitaguan, sa lubnganan, gi-insulate siya, ipanalipdan, para di siya maigo. Sa pagkaigo siya nga, tulog naman siya. Pero ang nabilin sa kalibutan, muni karon. Gikan pa kaniadto after nga salikway sa kalibutan ang atong Ginoo nga iglesia. Nagabot sa kalibutan ang dakong gaba nga nagpadayon ra ba. Ang prediction sa atong Ginoo, ang kaghabhio ng singabot nga walay taong makabuhat. It was a horrible nga prophecy sa atong Ginoo. Kay panahon nga walay makabuhat di ay. Way mga milagro. Wala gayong mga prophecy. Mga buluhaton nga iyan na sa Dios nga mabuluhaton, wala ni tabo. Amo na karon masurpresa permi ang katawhan sa kalibutan. Alangan di masurpresa nga wa pay mantagna. Pero kita sa karong panahon nga gipahibalon sa ato sa Dios nga ang iglesia di ay niya wala na karon naglungtad. Gipatay na di ay. Nahibaluta nga niabot na sa kalibutan ang gaba. No? Muna ni divine retribution. Pero panglantaw karon sa uban ani dili retribution. Ato na isgutan niya. No? Abi nila dili ni gaba, pero gaba ni. Atong tanawon ang chapter 6 sa Revelation. Nahimong lalis na namo sa mga membros ni Eli Soriano. Kaya nakita ko iyang bag-o, no? Related sa COVID-19. Nagpagawas sa inganing istorya sa iyang Bible study about sa horsemen of Revelation. Katong upat bitaw ka kolor ng mga kabayo na may nagsakay. Iyang istorya, i-relate man niya gihapon sa mga plagues. Iyang istorya niya nga kana ko nung mga nanakay atong mga kabayo, mga personalidad gyud pati ang kamatayon, si kamatayon daw na si. O katong hadis, si hadis daw na. Personalidad daw na sila. Nga barkada sa nagsakay itong puti nga kabayo. Pasabot niya nga isa ka grupo lang to sila, tong upat ka kabayo, murag gang bitaw.
Nahimong lalis to namo. Nasaksihan na ni Brad Bert Santarin ug ni Brad Sagani Imin. Kay si Brad Sagani mo'y nagpost sa ilang group atong akong gi-counter sa mali nga pahayag ni Eli Soriano. I-counter ko nga ang nagsakay sa puti nga kabayo o katong puti nga kabayo, ang kahulugan na Christian Revolution. No. Revolution sa gospel during the first century. Nagsugod. Dili ito siya, ang ilang manggod, false religion kuno na. Kanang puti nga kabayo, may sakay nga puti, nga may corona, o may kanang pana bitaw, pero may bala. Manay bala, kaya human naman. Itagaan na siya crown sa kadaugan, Victor's crown. Kaya nagdaog na. Ang ingon manggod nila nga false Christ kuno na, mini kuno na nga Kristo. O ang iyang purpose kuno, iligaw ang mga tao. Ang tinuod, Christian Revolution na, naglangkom na kang Ginoo Kristo sa iyang iglesia. Partikularmente ang iyang mga apostoles mo'y nagpahigayon sa maong revolution sa gospel. During that time, ingon ni Juan sa iyang nakita, they went forth conquering, present tense. Meaning, sa panahon ni Juan, presente nga nagapang-conquer, nag-conquer sila. No? Conquering. Pero naay other portion pa, nga future. Conquering and to conquer, or to finish, or to complete his conquest. Motoy wa panahuman. So naiputi ka kabayo sa chapter 19, ingon ni Eli Soriano, mo itong tinuod nga Kristo. Ingon ako, mo ito ang continuation, mo ito ang completion. Sa chapter 19, kaya kauban na itong kabayo nga puti gihapon, nga gisakyan sa kining atong Ginoo, nga ginganlan og pulong sa Dios, na ikauban siya nga hukbo gihapon, nga nagsuot gihapon mga puti. Mo ito ang mga saints. Mo na itong pag-complete siyang conquest. Pero in the first century, conquering pa lang. Ato nga sentence na tunga to sa duha. Conquering, present tense at that time, first century, and to finish his conquest later on, in our time. So may sikrito na diha nga wa niya ma-gets. So akusar nila ang rider of the white horse diha sa chapter 6 nga false Christ, false prophet, o false religion. Nabasa ko sa padayag ni Eli Soriano sa iyang Bible study. So, counter ko to, although ako sa mention. Pag post ni Brad Sagani sa ilang group, nag-react sila, upat ka buok yun, tira sa akong post. Pero nang hila man silang upat gihapon, sa dihang ipangutanan ako, nga nung gipasanginlan man ninyo, bakit niyo inakala? Mga Tagalog kabalo ko, mga membro ni Soriano, kaya natudlo ko na ka Soriano dayon, maminaw daw ka Soriano. Nga nung giakala ninyo, na bulaang propeta o bulaang Kristo ang nagsakay sa puting kabayo. Yung purpose daw, mangligaw. Hindi ko gisulti ba diha nga unsayang purpose? Oy, purpose diha mangligaw. May ginawa ba siyang masama? Nangligaw ba siya? Wala. Tungod lang kuno kay kabarkada nyo. Hindi man nyo ta kabarkada tong pula kabayo. Actually, katong upat ka kabayo, walay color, puti, pula, itom ug luspad. Sequence of events raman to. Actually, katong puti nga nagakangker, gialkontra siya counter-revolution. May pasiug na po og counter-revolution batok sa puti nga kabayo. Sa ito ba, dili sila barkada. Ingon niya, barkada Mali. Dili sa barkada, actually, kontra. Ni kontra tong puti kabayo nga nagsunod. Nagsunod sa in sequence. Actually, gibangga niya. Gibangga niya ang revolution sa unang kabayo, which was a Christian revolution. It was a counter-revolution nga giumpisahan sa mga Hudyo o nga gitiwas sa mga Romanhon. Motong madugo, pula, madugo nga persecution to.
So, uban nga nabasa ko nga mga komentaris, ingana gihapon. Bisa gani ingon nila, itong membro ni Soriano, ingon niya, sa passion daw mo gihapon. Sa ato ko sa passion di ay, sa Katoliko, nagkuha si Soriano, ingon ko. Kaya magtuan ng passion sa Katoliko. Sa uban nga mga version mo gihapon, pero kato, ang ilang analyze, nganong, kung Kristo to siya, nganong ang nagsunod pula, gira. Ang nagsunod, gutom, o nagsunod, kamatayon, o lumganan. Kung Kristo to, dapat ang nagsunod, nindotanan. Pato sa himaya, nganong Kristo, gira, gutom, patay, lubong. Wala, di na magets, kay wala sa ilaning doktrina ng atong nagbawaan, nga ang iglesia, gilubong yun. Gilubong yung iglesia yun. Pero sa ila, wala eh. Para sa ila, iglesia, nagpadayon hangtod karon. Therefore, kanang sikrito diya sa Horsemen of Revelation, di ka na magets niya. Kasi pagkagets nila, kay para sa ila, from the first century up to now, puting kabayo kung puti manggaling. There was no time para sa ila, na namatay, gilubong. Ug walay gaba pang niabot. Unya pa daw gabaan ng kalibutan kung ang church nga niya karon nga mao kuno sila sakmito na sa babaw saka pa moabot ang mga gaba magulan na gaba sa kalibutan. Pero sa ato nabalo kita nga nag-abot na ang gaba puting dugaya na. Actually ang nindot nga prophecy sa atong ipasaad niya sa 24:22 sa Mateo. Undangon niya na ning Great Tribulation na abot sa kalibutan. Kay kung dili niya undangon pati kitang mga pinili karon nga generation ma-appeal ba? Ano yung appeal maganit ang lockdown? Nag-quarantine maganit na? Delikado man. Kay wala ko tayo mga gahom. Although karon ako gina-prepare nga mga tambal, pero magamit rin nato ni kung naan nagyod. Kung may mga kaisa na nga maigo, ako i-apply, di po na ako ipasigarbo sa karon. Kay ang scientific world, ato manggod by revelation ni siya. By knowledge. Di ako gibasihan, may mga basihan man pungkos Bible, o sa atong knowledge karon sa sikrito nga atong sakpa sa pulong, may basihan ako para mag-create ani nga tambal. Pero di na ako ni ihatag sa ila pa kay ang ginabasihan sa kalibutan karon ang scientific word bangyod. Sa ila na karoy tambal nga ginagamit nga wa pa nabaw ipon sa uban akong itugan sa inyo ang nakatabang sa mga pasyente sa Wuhan sa China, katong tablitas nga gigama sa mga Hapon. Ginatawag to siya nga Favipiravir. Favipiravir. Ang iyang brand name niya is Avigan. Kato siya, na-proven dito sa Wuhan nga nakatabang dito siya sa mga pasyente. Munang dali na siya nakarecover. Pero gikato sa Japan. Tablitas siya. Dili ng mga ingon nga saging, limon, asin, soda, dili na scientifically tested pa dito. Napa isa, remdesivir. Pero kung siya injectable, ginagamit po nila dati sa Ebola virus, pero wa mag-successful, failure. Wa niya masagang ang Ebola. Pero karong i-test nila, random trial testing, epekto siya. Although hindi nila 100%, pero may improvements o nakakita silang hope nga pag ma-develop ni Sigmayo, posibleng masagang-sagang ang pagdagan sa coronavirus infection sa kalibutan. Kita natin ginaandam, muna akong gikabisihan karon, although may kulang pa kong ingredients, ginapangita na ako. Ginaandam na ako ni para po sa tuwa. Gihatag po ni nga knowledge sa tuwa, pinagi sa atong nahibawan nga mga sikrito karon sa Biblia. No? Nga wala mabawi sa uban. So, ang iglesyang tinuo to as Hades. And it is the wisdom of God nga gitaguan sa dito. Ang nabilin sa kalibutan for hundreds of years, wala na ma-appeal sa maong church. So, pwedeng dagdagan ng churches na gawa sa kalibutan, pero mga mini, mga fake. O karon na, bisto na gyud nga mga mini gyud. Kaya ang tinuod nga iglesia na may mga gasa, may prophecy, na healing, may miracles. Wala ginatanan karon sa ilang ginapahambog nga mga iglesia.
So, gi-shutdown sila sa gobyerno. Kaya nahimo pa sila ganing hinungdan sa kusog nga pagkatag sa disease. Kaya ito simbahan sa South Korea. Isa kami pero mga 60 years old siguro, 61. Sa ilang simbahan, nagkatag ang maong virus, ug daghan kayo sa South Korea nga na apektuhan. So, katuganing leader nila to, nagapatuo-tuo. Nga, maragi sa kinsa, no? Nga gamhanan. Pero, naulawan sa mayo dito sa Korea, tungod siya ang pundok mo palapnag, nagpakatag sa virus, kusog kayos nga tanan. Dool-dool mangkot sila. Tapad-tapad yun. Shoulder to shoulder. O niya, kada sulti sa ilang leader mo, singgit sila, amen, pwedeng lagpot sa ilang mga fumades o kanang mga aerosols, gikan sa ilang mga baba. So, dali na kayo nagkatag. So, by this time, wala naging iglesia nga tinuod sa kalibutan, dugay na actually. Ang iglesia naglungtad 1st century lang. No? Hinga po sa 1st century, blackout na. 2nd century, mga kuwan na lang to, kaning salin na. Ako ba, nakagukod pa, no? Naka-appeal, itong nakadungog. Ang uban, wa na yun. Blackout. Ang tinuod ng mga Christian sa tatang, ipamatay yun. Ipakaon sa mananap. Ipanglumsan. Ipangsunog sa kalayo. Timanin nyo na ha. Gilumsan, gipangsunog sa kalayo, gipakaon sa mananap, gipanggira. Kana nga mga butangan, gipanghimo na sa iglesia, tuganan tamo ni sumbalik na sa kalibutan ron. Himong kalamidad. Nagiampo ba yan ni David sa una ni? Atong basahan niya mga bersikulo. Ngay atong pamatudan, kini tawag nga divine retribution. Retribution gini. Balos ba? Gibaslan ang kalibutan sa iyang gibuhat sa atong Ginoo o sa iyang iglesia. Abi ninyo, dili lang ang Ginoo ang gimahal sa Diyos. Ang nagmahal sa iglesia, ang Diyos mismo o si Ginoong Jesucristo. Duha na. Sa una, ang amahan mo'y naghigugma sa iyang anak. Pero ang iglesia, duha ang nagmahal sa iya. Actually, tulo pa. Upat pa. Ang Diyos, ang iyang anak. Lawas niya iyang pangasaunon Gikilala po siya nga, sons of God, kining iglesia. O niya may duha nga nagalaban sa iya at the time. Ang balang espiritu, ang anghel niya. Binantayan to siya. Mauto ang mga personalidad nga naghigugma ni iglesia. Busa, nagaingon ko nga, dili basta-basta ginhimo sa kalibutan sa iyang iglesia, pagmasakir, pagpamatay sa mga saints. Dili gito basta-basta, makagaba. Ingon pa gani sa atong Ginoo, nag-warning isa sa una. Imo ganing papangdulon ang isa ining mga gagmay, ingon siya. Ang ginami niya iyang saints, iyang membro sa iglesia. Papangdulon mo ang isa diya sa ila, may panahikog ka. Higtan himog bato, no? Putang kag higot kag bato sa imong liog og ambak sa dagat. Mas maayo pa daw. So, warning to siya, nga ayaw gid ninyo pasipad ining gagmay. Iyang iglesia ba? Kaya dili lang ang Diyos ang nahigugma sa iya at the time. Hasta ang Kristo mismo ang anak sa Diyos. Kaya iya ang pangasaunon. Iya mismo ng lawas. Yang nag-atiman, nag-nurse sa maong lawas sa iglesia, ang balaang espiritu. May balaang espiritu to. Mga balaang tao to. And the greatest of them, kining tulo, i-mention ako, special mention ako, si John the Baptist. The greatest of all that are born of women. Panahon sa balaod, Moises. Nakaabot pa man sa kay Christ, siya pa nabaptize kay Christ sa lawas atong Ginoo. Greatest of all men. Pero may greatest pagit siya po. Si Paul. Si Paul o si Juan Bautista, pareho kapalaran, ipamutlag ulo. Kuyaw, no? Ngilngig to nga sala. Ang mga pinangga sa Diyos, Pedro, Diyos sa Pedro, gilansang po sa krus. Suhi. Sama sa atong Ginoo, gilansang po sa krus. Si Pedro lansang sa krus, suhi. Ang nangamutan ng Roma. Roma nakadalag, naggalgal gyud sa kalibutan, mga nasod. Sa gaba, Roma gyud.
Roma nang amotanan sa paghimo ana. Paglansa sa krus atong Ginoo, Roma. Paglansan kang Pedro sa krus, Roma gyapon. Pagpugot sa ulo ni Juan Bautista, mga Romanhon gyapon. Si Herodes, Romanhon man to. Hari sa Judea. Si Pablo, sa Roma gyapon gipugotag ulo. Kuya ang mga sala na. Wala kabalo ang kalibutan sa iyang gibuhat ba? Kung unsa kang ilad kangilingig ug kahinos, heinous crime. Mo na ang kalibutan karon wa kabalo ana. Wa sila kabantay nga we are worthy of these plagues. Ang ayan na kalibutan mo dawat aning silot o gaba. Pero sa kabalo ani. Bisag makasimbahanan karon naga patuto ang mga churches sila. Wala silang kasultiana. Kay feeling nila, nga nung gabaan man, nga naaman mi diri. Kabalo man po sila. Nga ang Iglesia, dili pwede nga magalungtad sabay sa mga kasakitan, nga ibo-bo sa kalibutan. Di pwede magsabay. Kabalo sila na, nasa Biblia na eh. So ang feeling nila, pre-tribulation, before tribulation period, i-rapture una ang church. Unang doktrina nila, pre-tribulation. Before tribulation period, mga 666, mga plagues, mga tribulation, unya na kuno na. Kung wala na sila dire. Imagine from first century up to now, wala pa daw. Pero sa kabalo, kaya ng 666, hagbay na. Roma may nagdala na. Roma man ang 666 nga nasod. Siyang tinatawag nga monster o beast of revelation. Ang mapintas nga mananap. Ang nagdala na. Roma. Kuya ning Roma. Hamo ning mata ninyo, ipunti nyo sa Roma yun. Dako kayo nagsala. Kalibutan, nadala niya eh. Nadala niya ang kalibutan. Ito ganing warning sa Revelation 18, 3-4, atong basahon. Revelation, so pinadayag, Apokalipsis, basahan ito sa Binisaya. Apokalipsis 18, 3-4. Apokalipsis 18, 3-4. Ingon dire, huwag nakita ko ang usa sa iyang mga ulo. Ingon sa nasamaran, huwag ikamatay. 18 ba ni? Katrisi man din ni. 18. Mananap gihapon to. Sa 18 ta. Ngayon diri, ang tanang mga nasod nangahulog tungod sa binos sa kaisog sa iyang pagkihilawas. Wrath man nino, kaisog ni. Kapungot. Binos sa kapungot. Wine of wrath of his fornication. Ug ang mga hari sa yuta nakihilawas uban kaniya. Sa ato pa mga nasod, nadala niya yun. Napainom niya sa bino sa kapungot sa Diyos tungod sa iyang mga sala. Sa 4 nagingon, nadungog ko ang laing nga tingog gikan sa langit. Nga nagaingon, gumuwa kamo kaniya, katawhan ko. Aron dili kamo makaambit sa iyang mga sala. Ug aron dili kamo makadawat sa iyang mga hampak. Ang hampak sa Roma, naabot sa tarang nasod. Nga naman, sa pagkahuman sa Iglesia, nga napahuway na sa lubnganan, ang kalibutan, iuban man sa Roma. Apil ang Pilipinas. Daghang mga nasod nga diehard kay sa Roma, hantod karon. Ang Latin America, hantod karon, diehard kay sa Roma. Pilipinas, hantod karon. Majority of Filipinos diehard kay sa Roma. Wala katilaw, ginig hampak yun dako. Roma ang naggalgal sa kalibutan sa pagpakasala eh. Dako sa sala sa pagpatay dili sa Ginoo, pagguba sa Iglesia, pagpamatay sa mga balaang tao during the first century. Inya, pag-abot sa sa Roma di sa atong nasod, sa mga nasod sa uban, pwedeng dawat na to. Murag virus ba nga ginadawat sa cell sa atong lawas?
Kining ginatawag nga COVID o kaning coronavirus, manang istorya ba? Pagsulod sa virus sa lungs, sa cells, nasa spike eh. Mga tawag nga corona, may mga spike siya. Katong yung spike, makiglamano sa cell sa atong lawas. Wa niya ma-identify ba nga enemy. Manitabo sa Pilipinas, pagsulod sa Roma sa Pilipinas, dawat. Kita ninyo, ang spike sa virus, gaana o. Ang cells po nato, may kwan po siya, enzyme po siya, may protein po siya nga. Masa kabantay ba? Pag ana, automatic po, gakos. Tapos, sulod na yun ang virus sa cell. Sumunod sa cell membrane. Usually, ang mga cell membrane, ang cell membrane, usually protektado na. Di na basta masudlan. Pero ito katingadaan, pareho sa AIDS, HIV gihapon, sa AIDS. Mo gihapon istorya ha. Pag sulod sa, duol sa iyang, sa virus, dawat, di siya ma-identify ba? Cross man ang dala. Basta kabantay, may espada. Nga nagpahipi. So, ang Roma, virus ni, sa kalibutan. Gidawat sa mga nasod. Ang mga nagiwarningan panggawas mo. Ayaw mo, makadawat mong hampak niya. Pero sa mga tanang nasod man yun. So ang iglesia, wag ginahimo. Sa dihang giwarningan nga gawas, ni gawas kitang iglesia. Asa sa paingon nga tanang nasod na naman. Ang Roma. Empire good. Abi mo, asa ni adto ang iglesia? Lubnganan. Wa sila yung paatuan. Lubnganan na yun. Dito siya safe. Pero ang tawag ni Isaiah na kay bansay kay si Isaiah sa nakita niya ni sa prophecy. Ang tawag ni Isaiah ni is sikreto nga chamber. Dito gipatago sa Dios ang iyang katawhan. Secret chamber. Pero sa karon sa aktual lubnganan. Insulated siya dito. Wala na siya madutli sa mga hampak. Safe kayo siya. Wala siya madamay sa mga sala. Kaysa pagbiya sa Iglesia, gipredict mo ni Pablo kadaan sa 2 Thessalonians 2:11, kamay mo abot po nga kusog nga paglinlas kalibutan. Roma gihapon nagdala. Ang nagdala sa dakong linla, kusog nga linya sa kalibutan, Roma. Lingla, munang dawaton. Malingla man. Very treacherous. Rome is very treacherous. Mailad ang mga nasod. Kusgan siya. Ang iyang kuan gyud, ang iyang karakter is hangaway gyud, conqueror, conquistador. Pero sa iyang approach, gamit sa saywar, pabuto-buto. Pag-abot dito, murag maayo. Murag maayo dayon. May approach mo, dawaton, napaabot niya sa Cebu, sa gibuhat ni Humabon. Primero, lisang sila. May gusto mo away, may gustong di na lang kay, may mga kanyon. Pag-abutan ng, murag maayo man. May mga pari, mga tagbiste, magbabae, mga laki, magbabae, mga missionary. So, nailad ang mga nasod. Dawat, murag virus. Pagtanaw sa cell sa atong baga, murag okay man. Laman, no? Susulod na hindi ay. Pag-abot dito, tuwa na. Nag-replicate na siya. Dili ni mo mapatay ang virus, kaya ang virus walay kinabuhi. Yung ba nga, patsa ng virus, mamatay ang asin sa virus, dili mo mapatay ang virus, kaya di wala siya kinabuhi. Virus is a poison. In fact, ang meaning sa virus is poison. Pero naasay materials, mga particles, molecules, tinatawag siya nga, may RNA siya. Di ba itong mga cells na po DNA, RNA? Napod siya. Pagsulod niya dito, katong iyang RNA, ma-replicate ito sa sulod. Gamiton niya ang resources kagikan sa cells. Pareho gid sa HIV gihapon. Ma-hostage siya ang atong cell. Sa dihang nadaghan na siya, putok na tong cell, magawas na putik, daghanan na hinuon. So, the same thing himo niya sa uban nga cells, hantod nga malumos. Masupugit. Tanang Pilipinas. Tanang mga nasod na abtan sa Roma, sa nahitabo. Puting luya. Nagpunga-punga, murag ipanglumsan. Murag mga hubog.
nagkahubo-hubo. Ang nag-take advantage ang Roma. Pero karon bistado ang Roma. Nabista ang iyang mino, paingon na sa iya. Pagkahuman sa China, Korea, ang kusog kayog infection dito sa Italia. Pagkahuman, nabertika na po sa Amerika, US, ang Italy. Ang China naka-recover kay naman sila gigamit katong abigan og ni-lockdown man sila dayon. Komunista man. Yang Italy kay di man. Ang mga tao diya licentious man. Hilig og lipay-lipay. Daghang mga bayad diha, daghang mga prostitute pod. Bisag tungang adlaw. Amerika liberated pod. Mag-alangani sila mo lockdown sa mga tao kay gina-consider na ang human rights, ang freedom, ang liberty sa tao, ang mga lipay. Hindi mag-lockdown na yun. Dili-dili. Once mag-dili-dili kag lockdown, ang infection kusog kay ano, di man mo makitaan, mabawaan, di mo makilala ang carrier sa virus. Mo nagkusog ang infection. So puti daghana by thousands per day ang infection. Nunya ang tibuok kalibutan sa first 100,000 nga infection nakuha to sa in 40 days. Another 100,000 nga nadugang 11 days na lang. Another 100,000 4 days na lang. Karon by day. Yan nakakusog. So kung di mag-cooperate ang tao sa lockdown, sumala sa na-predict diri, bisan ang Diyos nag-ingon eh. Sa Israel ginahimo naman sa unang panahon. Mabasa ninyo sa 26 sa 20 sa Isaiah. Gusto niyo basahon? Basahon nato, no? Kung ilabot to sa lockdown, ibasa ito sa 2014, sa Israel, ginahimo naman yung lockdown sa una. Ga-quarantine po sila. Isaiah 26:20. Israel, alis to po sa lockdown. Nag-amigo ka ni Israel, kalaban nila itong mga Muslim dito, mga Arabs dito kalaban. Nag-amigo na sila ron. Ano man, kaya hindi sila mag-cooperate sa isa-isa. Pareho silang mga matay. Umari ka mo, akong katawhan. Sumulod ikaw sa imong lawak. O takuma ang imong mga pultahan. Nag-quarantine sila, sige na pag may problema. Sa imong libot, tagui ang imong kaugalingon sa diyutay nga panahon, hangtod nga ang kasuko muagi. So ang Israel, di kayo kusog ang ilang infection dito kay anad sila aning lockdown o quarantine. Kaya sa unang panahon pa sa mga propeta, pag may kalamidad nga moabot tungod masuko ang Dios, kabalo ang Israel eh. Kapungot na sa Dios eh. Makasala sila, automatic. Anad na sila sa disiplina. Kabalo sila sa gipahamtang ni Moises nga blessing and punishment. Curse. Pag musunod ka sa balaod, blessing. Pag musupa ka, curse. So, alisto ang Israel diha. Lipay-lipay sila pag blessing. Pag may propita mo ingon, maito sa ila, may propita man, karon kalibuto ay propita. Tagna-tagna. Tsamba-tsamba. Pero daghang tikal, mga churches. Sa una, pag kita nila nga may curse nga nag-abot, magkuhan na sila, self-examination, mga Israelitas. Time's up. May sala siguro kita. Mungusod tayo sa propita, unsa may sala nato, nganong may salot man, nganong may gaba man. Musulti na propita, nakasala mo, kaya mo ninyong ibuhat. Sulod tayo sila, quarantine. Unya, magbasol, magpuasa. Nagpuasa pag gila sila. Karo, may ga-declare puasa. Lockdown naman tanan. Dapat ang mga Christians mag-mourn. Mahimo magpuasa, mag-ampo, magpasaylo. Kita daan at ang kasigig ampog magpasaylo. Tungod sa kalalatan ng abot sa kalibutan. Kay nasayod naman ta. Pero ang kadaghanan sa katas kalibutan, haperting lipay-lipay gyud. Patuyang gyud. Hudyaka gyud, buhakak gyud. Karon nakamatikod sila nga
na ay mga panghitabo nga sama niya ni, karon pa sila nag-react. Ang reaction pag yun, di mao. Muna itong tanawan karon. Ang atong perspective, mo ni. So ang atong reaction nun siya man, kay kuan man ni gaba silot, as usual, sober ta. Seryoso ba? Oh. Tapos, as usual, humble. Mga itong ginahimo. Paubos. Toward God. Humility toward God. Sunod, repentance. Kita bisag, dugay ng sala sa kalibutan, sige tag hinulsol. Ako, dugay ng sala sa kalibutan ang pagpatay sa atong Ginoo, pagguba sa iglesia, hangtod karon. Kasi ko pahayo pasaylo. Amahan, pasaylo kami sa gihimo namong dautan sa imong iglesia ug sa imong anak. Sige hapon tag-repent. Kaya pare sa mga prophet sa una, sina Daniel, Ezekiel, nakasala lang nasod, silang mga propeta, ampo sa Diyos amahan, nakasala kami sa imo. Ipatay na mo imong mga saserdote, imong mga nakahimo, lapas na imong balaod. Repent. Namun hatod karon, sige tag-repent gihapon. Ang dakong sala nato nga gi-reject nato ang anak sa Dios o giguba ang iglesia. Gi-destroy nato ang church. Muna ang atong pagampo o pagbasol. So ang atong pagampo nga na masisaad, hunungon na, i-cut short, karon panahon na kumahimo. Sa atong panahon, i-cut short niya ang kining retribution. Itawag natong Great Tribulation, ang strong delusion, ang itawag nga kagabhion, the night, or the evil, or the indignation, ang kapungot, kaligot-got sa Diyos. Ano atong inaampo nga mo hunungon na. No? Sa atong panahon. Kaya ron, di na maapektuhan ang mga next generation na to. No? Kaya wala pa nag-ampog ingani. Tungod lagi sa perspective nga di mao. Kung sa ila perspective nga di mao, atong hisgutan karon. Kung ano itong base ang nahitabo sa Golgota. Kabantay mo pagkalansang sa atong Ginoo sa cross, dito sa Golgota, na ay duha nga gilansang po sa cross, tapad niya. Unsay perspective sa isa. Ug unsa po'y perspective sa pikas, no? Duha ka perspective to ha. Ang isa ka perspective, itong nagibitay po sa cross, masaya resulti. Sugod sa history nga, if you are the Messiah, kung ikaw ang Mesiyas, if you are the Messiah, or Christ, murag pariho gyapon sa style ni Satanas, no? Kung ikaw ang anak sa Diyos, sa ito ba wala nagtuo o na sa pagduda? Kung ikaw ang Mesiyas, luwasay mo ko galingon o kami. Yan ang reaksyon. Tungkol ng perspective, di mao. So wala humility, oh. Imbes magampo ng hagit, kung ikaw. Imbes nga, magampo na lang, Ginoo. No? Pero ang isa, makita ni mo niya. No? So karon unsay kakahitabo karon sa kalibutan tungod sa mali nga perspective. No? Feeling nila manggod church sila. Or feeling nila kaning they don't deserve, no? Kalibutan gyud generally ang ilang perspective, they don't deserve this. Feeling nila very good sila eh. Basta Roma. Ang Roma sukad-sukad wa pagid sa masiruti. Isa gibuhat sa Roma? Isa gibuhat sa Roma di Mayo? Si Satanas, kitagaan niya Mayong ngalan. Imagine, tawag ni Satanas nga Lucifer. Kisa nagngalan kay Satanas nga Lucifer? Roma. Gikan sa, sa Latin wordings. How art thou fallen from heaven, O Lucifer? Lucifer, sa ila lagikan. Na uban nga mga Bible translation nagamit pag Lucifer. Kanang Lucifer, mayon ang pangalan, hindi na pwede kay Satanas.
Bearer of light, di ba? Bearer of light sa Satanas. Roma, gitagaan niyag maayong pangalan sa Satanas. Ikaduha, ang pinakamapintas nga killing machine, ang cross. Iyang gibless o gisanctify. Gitawag niyang Holy Cross. No, ato siyang mga nasod, may dala sang cross. Sa ingo niya, balaan ni nga cross. Santa Cross. Ito po mga Pilipino, disip lagi. Sabi ingon sa mga tao, dili man nidautan siguro, kay kahoy naman yung dala, oh. Balaan ko nung krus ni, ato naman yung simbahon di ay. Di man di ay ta, ingon nga, pangutlan tagliog nila ni, awayon, di man di ay. Luhod naman di ay ta aning kahoyan ni. Nadisip ang mga tao, gidawat siya. Muna ka-deceptive ang Roma. Pero, naigapahiping nga espada, og la sila pang gobyerno, nga pangninglon mo buwis o niya. Muna hitabo sa mga nasod nga gisulod sa Roma. Giaratay dayon. Sulod mag-virus. Ikatulong gihimo sa Roma, ang nahitabo sa Roma, nagpasundayay sa pabida. Humanyag ipatay nga itong Ginoo nga iglesia giguba, gi-honor, gipasidunggan. Gipasidunggan ang Roma og taman. Antun sa langit. Imagine, naghimog dakong krimen sa kalibutan, ang Roma, pero gipasidunggan sa kalibutan. Dinayig. Honored ang Roma. Imagine, parang may imposiblihan nga, no? Karumal-dumal nga Roma, ang gihimo niya. Pero nga nung siya gipasidunggan sa kalibutan karon. Imbis shame ang maabot sa Roma, honor. Ingon pa sa kanta, a cloak of deceit brings honor to shame. Tungod sa deception ba? Imbis kaulaw ang maabot sa Roma, gihimaya ang Roma. So kalibutan karon feeling good. Happy lang Roma. Tanang mga Katolikantes, mga countries nga may mga churches, feeling good sila. Sabi nila, okay ra, wala ni. Pasira, wrong na. You don't deserve gaba, we don't deserve silot. Kaya mga very good ta. Kaya natanaw po niya ang Roma. Ang Roma, dako kayo sa lawa, masiluti. Dato magayang Roma noon. Pero may sikrito na kung kano siya naman sa Revelation. In one day, suddenly, gubon man siya. Pero kang kalibutan, wala nakamatikod, abi nila okay ra, happy man ang Roma, so happy po ng tanan. Rejoice. Rejoice ang mga protestante mo gihapon. Alive po ng mga protestante. Rejoice evermore. Sige kanta, sige sayaw mga protestante. Churches, pero karon na virus, na nanggaba, nangawala, sirado. Lockdown. Yawa pag sila mga ayog pasaylo sa ilang magipanghimo. Ang kwartang ilang gipangkolekta tungod sa ilang mga tikal, wala nila gipang-uli sa mga tao. So they don't feel that deserve this, no? Kini ba? Kini nga perspektibo. Duha man ka perspektibo atong tanaw. Ang kalibutan apil na ang mga Kristyanista, mga reliyon, they don't feel nga may ingani, they deserve this. So wala humility. Karon nag-sober sila, seryoso. Pero lay ang daga silang utok. Wala man mag-repent. Para paminaw nila, man tayo sala. Sabi sala na to. O sabi na kung sala ka nga gigabaan taging ani. Kung gaba mga ni, di gaba, oy. Trials lang ni. Mali, di trials. Gusto ay trials sa ato. Ang mga mali nga perspective sa mga churches karon. Mga brothers and sis, mga pastor, minister, mga pari. Trials lang ni. Magampo lang ito magligon ta sa atong. Magligon sa mga sayop. Padayon lang sa iyang tinunto. Kaya nga no, ingon sa mga parig pastor, trials lang ni mga kapatid. Pagkahuman na nga trials, manimba na punta. Koleksyon na punta, patikal na punta mayo. So wala repentance diya. Nga naman. Wala man sa kabalong nga ang ginahimo lang sala. Wala sa kabalong nga chronic na ni siya nga retribution. Chronic ba? Ano sa'yo pasabot sa chronic gani? Nagbalik-balik, padayon. Kung sa chronic cough, balik-balik nga ubo ba? Sa katuig, duha ka, trukot na sige lang ihapog. Hinubo ni maundang. Kay ang kagaw naara. Ang sala na to naara. Muna, ang divine retribution, chronic, nagafigil padayon.
Pero, nailain perspective. Kini atong perspective, karon muning gusto tong dadon sa kalibutan. Para masulbad na ni. Di masulbad ba, kundi nato anaon. Kung di nila imno ning apdo nga pait, di matambalan yun ang kalibutan yun. Layo-layo pag sila kay bisag ang pagkahibalo nga dakong sala ang gibuhat sa kalibutan sa Ecclesia. Abi nila ang kasalata kay Ginoong Kristo tapos na to. Okay na kay nama Ecclesia, church. Wa sila kabalo nga nautruhan pag yun. Kaduhagid birahi ang atong Ginoo sa ulo sa lawas, sa tayong lawas. Unya mas paitong sa lawas. Nga naman, ang nagpangga lagi sa lawas sa Ecclesia. duha tulo upat na. Kaya ano, sa una, ang nagpangga kay Yesu Kristo, kamahan ra. Bisag ang Israel, sa likway sa Israel, dapat gipangga sa Israel. Kay, kunuhay, anak sa Israel. Hudiyo, sunod-sunod pa kayo sa balaod ni Moises. Pero Israel mismo ang nagpangga sa iya. Ang nagpangga lagi sa iya ang iyang amahan. Pero kining iyang iglesia, doble ang gugma diri. So, abi sa kalibutan, wala man tay sala sa nga unsa pa. Kay sulban na mo, kamatayan ni Ginoong Kristo, gitagaan na mo tag redemption hinoon. Wa sa kabantay nga iglesia di ay, mas kuyaw to nga sala gihibon sa iglesia. Ano man, ang iglesia, templo sa Dios pinagi sa balang espiritu. Nang balang espiritu dito. Sus mo to'y kuyaw. Nursed by the Holy Spirit ang iglesia. Muto nga warning sa itong Ginoo, ayaw ginyo ni. Mapangdula. May pa'y maghikog mo. Pero tagaan yung maayo ni, buhatan yung maayo ni, bisag isa ka basong tubig nga bugnaw sa iya, kay giuhaw siya, o gi-persecute inyo siyang gisagop, itambalan niyo masamad. Ang imong grasya po na nga madawat unya, dako. Tungod ka ng mga tawhanan na, di basta-basta na. Mga igsuon na ni Ginoong Kristo. As a whole, as a church, pangasaunon ni Ginoong Kristo na. So, karon lahi naman ang perspective sa mga tao kay they feel they don't deserve. Ingon nila, kung ikaw Diyod ang Diyos o kung ikaw tinuod Diyod nga nagalungtad. Ang uban, nga na pa. Prayer sa uban. Ya? Ang sulti na sa Diyos karon. Diyos, kung tinuod Diyod ka. Ano sila? Kung tinuod Diyod nga exist ka Diyod. Ayuhan yung COVID-19. Ano ba? Mga hagit. Mga kun, magsugod sila sa kun. If you are. Pero sa cross ko dito, tapan ni Yesu Kristo. Kung ikaw, Mesiyas, luwasay mo kagalingon kami. Nakigbargain. Kaya mutuon ako dahil sa imo. Mao ba di ay? Unya pa ka mutuo kung mag... mo diyan na sila, karon. Ayun sila. Kung tinuod ka nga Diyos o naagid ka diha, tinuod ka. Kung tinuod nga creation mo kami. Ang uban nga mga churches na baron, although sa gawas, inginon sila nga, trials lang ni brothers and sis. Panangga ta sa Diyos. Pero later on, sa nag-inusara na sila, ang ilang ampo nga, Lord God, Lord God, Father Jesus, maana pa na sila. Di ba gugma ka man? Ano na sila? Sa ilang kasing-kasing sa sulo sa una. Lahi na ang question nila. Mulahi na ba? Yung sa pastor, sis, brad, trials lang ni. Walang taghapon kay Lord. Rejoice lang taghapon. Kay luwas lang kita. Pero lockdown lang ta. Lockdown. Safe lang kita, pero lockdown ta. Pero pag inusara nila, inuktok na sa in the sober times. Ngayon na sila nga, Lord God, Father Jesus, di ba, God is love ka man? Gugma man ka? Anong ingani man minimo, uy? Ano sila? Mapagulbo na sila. Muna perspective. Kaya nga no, wala mo siya kabaluan eh. Kita lahi man ta, may ngumantang nga, amahan, matarong ka sa tanan mong ginabuhat. Kadako sa mo sala, pero ginagmay mo lang, mi ba? Wala gini mo, mi, bughaatanan ba? Pilipinas, dako man sala. Ang pag-amuma nato sa Roma, dako nga sala na. Dako sala sa Pilipinas. Yukbo ta sa mga pari, sa mga kuwan, tawag-tawag siyang father, dako tag sala. So kita,
nakabalot ta nga retribution kung tukod ako atong sala, basol ta, nga ampo ta, humility. Serious ta. Kabalo kung ta na. Nagpasalamat pa ganito sa Diyos, kahit tungod sa iyang kabuutan, naglungtad ta hangtod karon. Imagine ha, from the first century, second century, niabot pa ta 2020. Wala ta puuha sa Diyos. At least, mga 1/4 na makuha sa populasyon sa tibok kalibutan from time to time. Dako pang bilin. Imagine, during the night, during the evil, during the time of indignation, kasuko sa Diyos. Delusion, tribulation. Imagine, nakaabot pa sa 2020, 2020. Salamat sa Diyos. Buutan ang Diyos. Ang Diyos matarong. Ano ba yung siya nga? Lord God, di ba, God is love ka man? Tinood man na, pero God is righteous. God is righteous. Masay pasabot sa righteous, ang very good, na premyo. Na blessing. Ang bad, mag-repent pa sa iluon paghihapon. Pero ang bad nga di nagyod madala, kay righteous man, mo na dayon eh. Mo na tambal. Kalibutan, pamadala, ipatay ang Ginoo. Gibilin ang iglesia. Patay gihapon. Masay tabo, curse na. So, sa mga perspektive mo ni ato karon. Di ta maingon sa Diyos nga, Diyos, kung tinuod bagi nga, galungtad ka, Diyos, kung gugma ka bagyod, kung anak bagi nimo kami, iglesia bagi kami nimo, luwas sa kami. Undami na rin. Kuhan, COVID virus. Nganong giingani man, uban, mabagulbul pa, nganong giingani man minimo, God? Huwag mamisala, sa misalala mo sa imo. Nagrelihiyon man mitanan, Muslim, relihiyon, puro man. Nagira-gira lang hinoon. Nagkiniwanay. Nagdinautay. So, ang reaksyon, tungkol sa wrong reaction because of a wrong perspective. So, muli atong dadon nga perspective sa kalibutan para mo tunghaning perspective nga ikaduha. Unsay sulti sa kwan? Katong natapad sa atong Ginoo sa cross. Katong isa. Katong isa, kwan man. Nanghagit man. Di pa siya mutuo. Kung dili siya unahan og luwas. Unsay nga, gi-rebuke siya. But the other, katong gibitay gihapon dito, gi-rebuke siya to. Muna kita, ato pong rebukon. Rebukon nato ng wrong perspective, mga wrong reaction. No, rebukon nato na. Pinagi sa Facebook, pinagi sa mga social media, pinagi sa personal nato nga mga discuss sa uban. Rebukon nato to nga mga panglantaw. Dadon ta sila sa insakto nga panglantaw para daygon nila ang Dios. Makaingon sila ang Dios maayo. Ang Dios manggiluyon. Ang Diyos buutan. Kay taliwala sa atong dakong sala, wala tanyagi hurot. Pinangga kayo ting anak. Pinangga kayo ng iglesia. Pero, naalay, gaba, niabot, katong tubig, panglumsan, katong sunog, sige sunog ron, sige baha, o gutom, puting daghanan nga matay sa gutom. Wala kay matikdi. Nag-post nga, pila na may namatay sa virus. Pero ang patay sa gutom, 8,000, yun adlaw. Grabe. Grabe na nga matay sa gutom, no? Starvation. Pero wa mamatikdi, kaya nga ano, ang mga dato, wa man mapikto eh. Pobre naman ito nga matay. Bali wala lang, no? Kaya nga matay, pobre naman. 8,000 a day. Iyo. Virus, taranta na kay abot nag 1,000 ang namatay. Pero ang gutom, pwerte. So, review ko na ito itong sayop nga perspective. Atong talawon niya ang mga ebidensya na ito
nga na divine retribution ko. Basahan na itong mga verses niya. So, ang nindot nga reaksyon, magagikan sa tamang perspective. Rebuke. Ikaduha, giyon saya pag-rebuke. Yun niya, wa ka ba mahadlok sa Diyos? Nindot, no? Ba ka mahadlok sa Diyos? Yan yung gibirahan, no? Ang hagit-hagit. Kung ikaw, Mesiyas, luwasay mo kami. Ingon siya, ba ka mahadlok sa Diyos? Kita, ang ngayan ta nga silutan, kay may mga salata. Mao ni, humility. Mana kita, ang ngayan ta mo dawat, ani, kay may salata, gigabaan ta lagi. Isilutan ta, ang ngayan, kulang pa gani. Dungog ko gani kay Brad Bert. Santaringon siya nga, salamat ganito sa Diyos. Kay kung subayon, kulang pa ni ba? Pero dipinsan man ta sa Diyos, ang mga pinili, bisag kulang pa ang silot, pero tungod kay basig madamay na ang mga pinili niya, karong panahon na. Kay mabanhon na ba ang iglesia? Iyang hunungon, nasa 24-22, sa chapter, sa Matthew 24-22. Hunungon niya, i-cut short ang tribulation. Kay kung dili hunungon, wala na may unod nga maluwas. Pasabot, hurot. Pero tungod kaya mga pinili, muna kita nga ng kabalo na ni, elect naman ta, kabalo man mo nga elect, gipasabot naman sa ato ang sikrito, ang pagkilala sa bugtong himugsong anak sa Diyos. O ang nahitab ang gospel, nga ang iglesia patay pod, nga mabanhaw pod. Sa mo nang mark nga elect ka na. Tungod sa elect, nga nagaampo day and night, mag-ampo kita. Abi mo ang respetuhon nga pag-ampo sa Diyos, kining ingani. May humility nga nakabalo, nagadawat ba? Amahan, ang ngayon mag-imi madawat. Matarong ka. Nakasalagod mi. Kada ko sa among sila, amahan. Actually, kung imugid kaming singlon, down to the last centavo, hurot gid mi. Wagi mo survive. Tinawag yun na, no flesh shall survive. Ok kamabilin. Kaysa mga nuclear wars pa lang, chemical weapons, viruses, hurot na ta. Pero salamat sa Diyos, iyang pugnan niya kapungot. Cut short niya. Ano man, tungod na ubertikan sa iyang gugma sa mga pinili. Ang una kita ang may chance nga paminawon sa Diyos. Labi na sa pag-ampo nga, with humility. Amahan, wala may reklamo sa imong silot. You are righteous in all your deeds, in all your works. Matarong ka sa tanan mong ibuhat. Ako personally, wagi ko'y bagulbol sa himo sa Diyos. Pero sa tao, sa bata ang makasala, pasabot na ng kasala siya, di siya mudagan. Mudawat sa siyang punishment. Manay bata nga dali mo katon. Makabalo siya nga kasala siya, dawato niya sa punishment. Ikaw, kanaluoy ka naman, kay nagdawat naman po, adi na mo po nalang mayo. Narealize naman niya. Pero katong nagdagan-dagan, magana-ana sa iyo, hindi pagin mo uli. Mukat ka lang bintana para makauli. Manglungkap na nagkaldira para makakaon. Kaya hindi naman siya. Di mo dawat og silot. Pero ang pagdawat sa silot, ang pagpaubos, muna simple nga solusyon di ay. Na diha nga laktod. So, ang akong inaingon nga, ang laban nga paminawon sa Diyos kiniyo, kini may perspective nga ingani, nakabalo, nagadawat, o gidaig ang Diyos tungod sa iyang pagkamatarong. Pero pasalamat sa ikabuutan, nga wadawat na. Lain man ka, 2020, daghan pang tao na bilin sa kalibutan. Giantos magani sa Diyos ang Roma. Kuya no? Ang Roma giantos sa Diyos. Kikan pa sa first century. Antod ron. Grabe siyang pailob, no? So makaingon ka, ang Diyos maayo, ang Diyos butan, matarong siya, ginapagawas po niya iyang kuan, iyang indignation. No? So girebuke, pag-rebuke ginawa ka mahadlok sa Diyos. Kita ang ngayan ta ba? Nga mudawat aning kuan, sabaan niya. Ang ngayan rata nga silutan.
matay ta diri. Yun siya, kay isala man ta. Pero kining tawhana, walay gibuhat ka sa utak. Kaya no? Mutong iya. Mutong ato. Ang Diyos walay dili dautan ang gibuhat sa Diyos sa tao. Bisa kani mga silot nga abot sa kalibutan, dinawat kayo nato na. Himua, mahan. Matarong kay. Dako sala namo, kulang pa na. Si Fred, kulang pa na. So wala bikil sa ato ang mga salot nga gabot sa kalibutan, wala gintay bagulbul diha. Pero pahipi lang punta. Kita ang mag-ampo, mga ipasaylo. Kita ang lagmit paminawon gyud sa Dios karon panahon na. Kaya itong gi-recognize ang atong sala. Giamit ng sala ta ba? Punta sa nang sala mo na. Yung siya nga, wala, klaro na kayong sadaan. Di mo dawat ba? Di igin mo amin. So ang iyang sala, gidugangan pa niya na makakapagin siya. So mo na perspective nga dili gin maayo. Paano masulbad imong problema? Di masulbad. Bunala na maayo. Ang makapahuno sa tribulation tinuod ang elect yun. Nga may ingani nga perspective. Ano naman? Man, tinuod yun. Dako ibisalag yun. O di mo pasayloon, sunod nga generation, sapir gihapon yan eh. Pero sa ngalan sa imong anak, nga amo na po natunan nga higugmaon karon. Bala man sa Dios nga unsa katinuod atong gugma sa iyang anak. Ug unsa ka seryoso ta sa atong ministry, sa atong pagtuo. Ako adlaw gabi mo gini akong kon sa iya, wala ko gasukmat. Kini nga perspektive sukmat gini. Diyos, kung mamangka ka. Diyos, di ba kami iglesia mo? Sila, iglesia mo sila eh. Di ba kami iglesia mo? Ganun nga man, among pastor, among pari, nakwan man o. Na-COVID mo, patay man. Punga-punga ang hospital, wa matabang. Mga pari mismo dito. Paingon nag 100 ang casualty nga pari sa Italy lang. Pilabot sa ubang mga nasod. Ang uba, wala nang i-declare. Nangamatay lang sa hilom. Maula man sila. Mga pastor, mga ministro, mga pari, mga matay, hilom-hilom lang. Para itong pagkamatay sa pag-uso sa AIDS. Unang gawa sa AIDS, ang pari nangamatay. Hilom-hilom lang. Bisto na ako na kay pari mismo, nagbulgar na itong pag-meeting sa isa ka-conference. Ang pari mismo, naghimo sa placard. Ingon niya to, ibuta sa placard, that church has AIDS. Ipagawas, itulak pagawas. Pari ito siya. Kaya gibulgar niya nga ang pari, daghan niya sa sikrito, nag-suffer na kay daghan mabayot nga pari. Basta kabalo nga bayot sa bayot kay nagkuyanap ang HIV. Ano nga matay sikrito. Bulgar na kadugayan. Nagani sabay-sabay sa Hawaii, 12 ka pari. Bugha tanan sa AIDS. Pero daghang gyapon nagkampanyar pa yung sa luganan. Mga pari nga matay sa AIDS. Karon daghan nga matay, wa mabawi. Ba hilom-hilom na lang kay makuan maulawan man sila. So kita prangka. Na prangka ta. Muna atong inampo. Rebuke. Wa ba ka mahadlok sa Dios? Makasulti kag ingana. Kita magsulti kag ingana sukmat-sukmat sa Dios ba? Halaway kay sa tanan. Agwa kita na sa magsukmat sa Dios. Usay sukmat ato kadako-dako sa sala sa kalibutan. Pwedeng dugmuko na lang ta. Basahan nato na kay Malakay. Di ba ta ngayon sa ingon ni Malakay nga bunalan ako tunglo ang kalibutan. Esta po ba na? Don't you fear God? Kini nga kita ang ngayan mudawat nga silot pero kini wa gibuhat nga sala. So may sagol pagtuo. Atong ingon atong pagtuo. Ang Dios husto sa tanan niyang gibuhat. Muna akong mag-pray ko sa iya, maghangad ko sa iya. Matarong ka, mahan, sa tanan mong gibuhat. In fact, tungod sa imong kaluoy, nagpabiling kaming buhi ang karon. O wa nimo gikuha sa mo ang paglaom. Gibinla kami nimo paglaom nga may kalipay pa kaming magunitan sa among pakigbisog diri sa mangitgit nga magiog nga kalibutan. Nindot kayang istorya sa Dios kung mao na. Pero kini dakong bikil. No? Wrong perspective.
So, para ma-fortify, umaligo ng inyong perspective sa divine retribution, magbasa tag mga bersikulo. Unahan natin din kay Malakay, no? Malakyas. Sa Malakay 4:6. Malakay 4:6. Balhin ta sa Bisaya, English man para sabtan sa tanan. Malakay 4:6. Times up. Ini gawas. Ay. Og iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan si Juan ang isgutan diri, Juan Bautista. Sa 5 taong sugod. Ano karon ako ipadala kaninyo si Elias. Manalagna sa dili pa maabot ang dako ug makalilisa nga adlaw niyo. May dako ug makalilisa nga adlaw siyang maabot. First century niya. Padala si Juan. Iyang pabalikon ang singkasing sa mga amahan ngadto sa mga bata o anak. O ang kasingkasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingali unya, ako mo anhi, og samaran ko, o bunalan ko ang yuta, smite. Bunalan ko ang yuta sa usa ka panghimaraot, tunglo. Lest I come and smite the earth with a curse. Na-curse yun. Na-curse yun o wala? Na-curse yun. Kaya ano? Wa man yun matuman ng ingon diri nga ibalik ang kasing-kasing. Ang pasabot ang ibalik kasing-kasing sa mga anak. Ang kasing-kasing sa mga ginikanan, God, mga patriarka, nga matinuuhon kayo sa Diyos, matinumanon kayo sa Diyos. Kato nga kasing-kasing, ibalik daw niya sa mga batanon, sa mga anak. Wa man gid na mabalik. Huwag ang mga batanon, makakaton sa kaalam, no, sa mga ginikanan. Mabasa nimo dito sa Lucas. Ang kaalam sa mga idaran, sa mga matarong, makatunan sa mga batanon. Karon kay kalibutan, wa man gyud kakatuon. Wa man gyud mobalik tong pagtuo nila Abraham. Ginikanan man to, patriarkas. Ang nakahimo sa pagtuo katong mga Kristiyano sa first century lang. Kaya kay gipamatay man to sila. So in general ang kalibutan nahulog yun sa tunglo. Natunglog yun. Kaya wa gid nila dawat ang kasing-kasing sa mga manggialamon nga mga matarong sa unang panahon. So basahan nato ang Salmos ni David. Muna ni ang mga hinungdan atong ginasight, no? Nganong nakaangkon kitag gaba og silot. Sa ato nga nabalong nga iglesia gipatay, dali nato masabtan ni. Pero sa kalibutan nga nagtuo nga sila ang church gihapon, lisod nila ni masabtan. Pero naay mga tagna nga makahatag sa ilag idea kung sa'y buhaton sa Diyos, ha? Niya. Salmo 2, sugod ta sa 1 hangtod sa 5. Nganong nagalungot-lungot ang mga nasod. Galugnot gibitaw sa kapungot. Galungot-lungot. Gadumot. Suko pa. Ngano nga nagalungot-lungot ang mga nasod. Mga nasod gini. Dili lang isa ka nasod. O ang mga katawhan nagapalandong sa butang nga kawang. Why do the heathen rage and the people imagine a vain thing? Kung saan gilaraw sa kalibutan sa mga tao? Sa Diyos. Ang mga hari sa yuta na nagpahamutang og ilang kaugalingon og ang mga punuan na nagsabot-sabot sa tingob. Nagsabot-sabot
ang mga punuan, kadagkuan sa kalibutan. Batok kang iyo, o batok sa iyang dinihog. O, tanawan niyo ha, apil ang dinihog diri. So, ang kalibutan nag-alkontra. Kontra nila ang Diyos. Apil ang dinihog yung kontra nila. Sa 3, bugtoo na to ang ilang mga bakos. Dili man italikala. Kadina man italikala. Bands man bands. Kuan ba? Kanang, dili man italikala nga gigapos ka para silutan. Kundi, ilab itong rule. Ilang pag-green, ang ilang pag-authority. Authority man bands. Bugtoo ang ilang kining bakos. Gagabakos ato ug isalibay ta gikan kanato ang ilang kordon man kay cords. Kordon siya sa ato pa ang iyang paggahom. Ang paggahom sa Dios ug ni Ginoong Hesukristo dili magustuhan sa kalibutan. In other words. Sa 4, unsay tubag? Ingon ni David, siya nga nagalingkod sa kalangitan. Sa ato pa ang Dios, siya magakatawa. Kuyaw ni. Naliman ka ang Diyos mo katawa sa kalibutan, sa mga nasod. Gikatawaan sa Diyos ang kalibutan, nga naglaraw ingani, batok sa iyag sa iyang anak. Siya magahimo kanila nga yubitonon. She will have all the nations in derision, sa kalisang bitaw. Sa iyang samukon, iyang gubuton. Kaya kalibutan nga dili musugot sa iya o sa iyang anak. Tandaan mong oras, pila na ka oras? Basig, taas na. Sa 5, unya siya magasulti kanila, diha sa iyang kapungot. Will speak to them in His wrath. Ang Diyos magasulti sa tao, sa kalibutan, sa mga nasod, diha sa iyang kapungot, kuyaw ni. O diha sa iyang kapungot, kaligot-got siya mga gubot kanila. Muna na. Muna resulta. Muna result. Ang kalibutan, mga nasod, mga kadagkuan sa kalibutan, gipangunahan sa Roma. No? Roma ginako-dako. Apil na ba mga Hudiyo? Naghisa sila. Hudiyo, Roma, Gentiles and Jews. Munang laraw. Bugtoo nila. Gibugto, ginilagyan. Karo kay gibugto nila. Ang kordon. O ang bakos. Otoridad. O paggobyerno. Ngaya sa Diyos, ng Ginoong Hesukristo. O sa nitabo. Mauto. Ang naglingkod sa kalangitan, katawa. O ang kalibutan, mahulog sa kagubot o kapungot sa Diyos. No? Muna ay rason. So, ang ngayon, nagita mo dawat anang retribution, tungod, pamatay mahimo, kay Roma may dako-dako sa kalibutan. Hangtod karon. Bisa gani may Amerika na karon, may ibang nung nasod. Ang Roma, bida lagi hapon. Pero sa unang panahon, labi na. Kay hawak sa Roma kalibutan. Imagine, hasta Israel gani, sila yung naggobyerno dito. Daghang kayo sa mga colonies. So nga nakabagsik ang bangis ang Roma sa una. So ang kalibutan, iyang giguyod sa gaba. Gikapungtan na hinuon sa Diyos ang mga nasod. No? Ang istorya sa uno, ngano nga naglungot-lungot ang mga nasod. Dala man sa Roma. Kay empire man siya. Ang empire man gud sakop niya mga nasod. Siya may naglid. Muna mga nasod nga na mga Christian sa unang panahon, atuon niya. Ipakuha niya sa mga sundalo. Ipakuha, papersecute, ipapatay. Muna itabo ron. So, ang sa itabo, napungot ang Diyos. Katawan ng kalibutan. Gabaan. Ibutang ang kalibutan sa kagubot o kasamok. So, detalya ng kagubot o kasamok, mga salot, muna ni, detalye. Mga virus, mga sunog, mga bagyo, mga climate change, sa padya, gira, starvation, gutom. Basa ta sa Salmo, katubitang lockdown, kayo nang ibasa ta sa Salmo 24:10, hot doon natong basa ha, gikan sa 1. Kaya mo gihapon ng istorya, anong nag-lockdown to sila. Salmo 24.
Although i-predict naman, i-prophesy naman sa atong ginyo sa chapter 24 sa Mateo, pumutanaw ta sa Old Testament kay sa wala pa nag-abot ng panahon, gisulti na ni daan. 24 sa Salmo, sugot sa 1, hangtod 15. Iya niyo ang yuta, kalibutan. Iya niyo ang kalibutan. O nga pagkapuno niya na. Ang kalibutan og silang nga mga nanagpuyo nini. Ang tagian ni tanan, siya ang Diyos. Okay. Siya ang nagtukod niya na sa ibabaw sa kadagatan. O gipalig-on niya sa ibabaw sa katubigan. So nagi sa control diri. Possessor and controller. Muna sa atong pag-ampo sa iya, mag-opining kog ampo, possessor, controller. Dili lang ngay kalibutan of the universe, no? Kinsa ang musaka nga to sa bungtod niyo, ug kinsa ba mo tindog sa iyang dapit nga balaan? Right, nasa 24. Time sa ha? Isaiah mo diyan, di Salmo. Isaiah 24 Salmo mo dito, tingala ko. 24 1. Aniya karon ang yuta himuon nga walay sulod. Ya kanina. Himuon niyang awaaw. Aniya karon ang yuta himuon niya nga awaaw o walay sulod. Og himuon kini nga kamingawan. Balit aron kini. Og pagatibulaagon ang mga bulupyo nini. Mo na ni, nagkatibulaag na. Nanguli nag-ija-ija na. Gitagna ni Isaiah sa chapter 24. Og may tabo ang ingon sa katauhan mauman ang saserdote. O mga reliyoso. Kung sino hitabo sa mga yanong tao, nahitabo sa mga reliyoso. Mga pastor, ministro, mga pari. Og ingon sa sulugong lalaki mausman ang sa iyang sulugoon. Hasta mga otoridad. Mga otoridad sa gobyerno, mao nahitabo po sa mga katauhan ng mga sibilyan. Ingon sa sulugong babae, mauman sa iyang magalon mga babae, mga negosyante, pariho-pariho na, sa iyang mga empleyado. Ang ingon sa pumapalit, mauman ang nagbabaligya, pariho na. Way halin ang nagbaligya. Ang malit, wala na po'y paliton, pariho na. Ingon man sa magpapautang, hata mga utang ron, wala na kapaningil. Mauman ang mangungutang, ingon na niningil sa tubo. O mauman ang sa maghahatag og tubo kaniya. Na, nga pariho na tatanan ani. Nagpahipi na, nag-ija-ija na. Kaya nag-quarantine naman ang lockdown. Pero dili pa sa Diyos ang lockdown, ha? Sa 3 pa lang ta. Ang yuta, pagahimuon nga walay sulod, maawaaw. Wala naman sa gawas, tuwa naman sa balay. Wala sa yuta, tuwa sa balay na. Walay sulog, pagalaglagon gayon. Kay siya maoy nagsulti nining pulunga. Actually, hindi na kaisa ni hitabo. Panahon-panahon, almost every century, may mga inganing mga panahon. Yung mga uli ang tao sila mga balay. No? Magpuyo. Ang yuta, nagabangutan, o nagakawagtang. Ang kalibutan, nagakaniwang. O nagakawagtang ang mapahitason nga katawhan sa yuta na kaniwang gayod. Hastang mga kuan, may nagtik sa ako gay na. Dapat magniwang ng mga pari ani ug mga pastor kay wa na income. Nanganiwang. Kay wa na may nangiwang ilang mga panudlanan. Iglesia di ani unta mosugot. Kay kada serbisyo sa iglesia dako minilyon ang makuha nila. Nga buloy, usa tawag kana. Kanang abuloyan no. Ang yuta usab nahugawan ubos sa mga bulupyo nini. Tungod sa iyang gilapas ang mga kabalauran, ipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Covenant, eternal covenant. Apil ng covenant na kay Ginoong Jesucristo. Tungod niini ang tunglo, mo ning tunglo nga igon ni Malakayo. Tungod niini ang tunglo mo'y naglamoy sa yuta. Tanawa, ang tunglo nga giingon dito ni Malakay, giklaro gid diri nga gilamoy gyud ang yuta sa tunglo. Og silang na nagpuyo sulod niya na
hingkaplagan nga sad-an. Sad-an yun. Busa ang mga pumuloy sa yuta na nga sunog ug jutay lamang nga nanghibilin. Ang bagong bino na nga nagminatay, ang balago nagakalaos, ang tangang malipayo o kasing-kasing nagpang hay-hay gayon. Ang kasadya sa mga pandiritas mihunong. Hunong lagi ang mga hudyaka, no? Wala, sirado na ang mga beer house. Ang kasaba niya itong nakakalipay, natapos. Ang video kay diri, wala na. Sabak ang video kay sa una. Ang tunlas 12. Ang kalipay sa Alpa ni Hunong, wala na. Ang kalipay sa video kay wala na. Sila dili na mo inom. Wala na inom, bawal na. Likor ban man. Ug bino, uban ang usa ka awit. Wala na, kanta-kanta. Pangdakpon man, kanta-kanta ka niya. Ino ka dakpon. Ino ka ni Mayor Rivera, if you don't stay at home, you stay in jail. Magbatakpan na maglaglag mo diya. Malaglag ang syudad. Syudad. Dili ang syudad sa General Santos. Syudad Tibo Kalima, hasta Italy. Roma, giguba na. Tagsa kabalay, ginaktakpan. Ginasiradaan. Aron, walay tao nga makasulod. Mo itong GIS. Lockdown, quarantine. Adulay usa kapag tuaw dito sa kadalanan tungod sa bino. Ngitag bino ang uban. Iba sigarilyo. Pangdako ba na ngitag sigarilyo. Ang tanan nga kalipay na ngit-ngitan. Ang kasadya sa yuta na hanaw. At least na seryoso. Pero hinaot nga sa pag seryoso, makita nila nga perspective ni. Magwan bitaw hinuktok, magingon sila nga, kung sagig kay sala tanong? Kung sagig kay sala sa kalibutan, no? Bisag Israel gani, wasa kamalay nga, ang dakong sala sa Israel, ang pagsalikway nila sa ilang Mesiyas. Pero naabot na po ng panahon tungkol sa mga pag-antos ng agihan nila, na kaangko sa remission, nabayra na bitaw nila. Ang wapakabayad yun, ang Roma. Pero ang Israel, kabayad na. Pero paghihapon sa katultul. Nga ang silot dahi, ang gabang anabot sa ila, tungod sa pagsalikway nila sa ilang Mesiyas, muna lang na ang kulang sa Israel. Pero kalibutan, dako pa kayo. Kayo pa sila kabantay, kaya nagkuya na mga churches, mga relihiyon, abig, okay, walay sala. Pero ang sala dahil nga napanos na, yagop-op na, motong pagsalikway sa itong Ginoo o bugto sa otoridad sa Diyos, kalibutan, o pagpatay sa iyang iglesia. Asa na tadapit? Sa 13, sa 12. Ang nahibilin sa syudad, mao ang pagkabiniyaan. Namingaw, marag solitary na siya. Og ang ganghaan, ginahampak sa kalaglagan. Mga ganghaan, daghang checkpoints, kalaglagan, no? Kay mao kini ang mahitabo sa taliwala sa yuta. Taliwala sa mga katawhan ingon sa pag-uyog sa kahoy nga olibo. Murag kahoy nga tayog, nga hulog ang prutas, ang bunga, ang mga dahon. Ingon sa paghagdaw, sa tapos na ang pag-ani sa kaparasan. Ipatugbaw nila ang ilang tingog, managsinggit sila tungod sa kahalangdon niya. Managsyagit sa makusog sila gikan sa dagat. So sige nagsyagit sila, sa mga reliyoso man. Sige syagit, parang uban gabagulbol, uban nagapangutana, sa may among sala, silutan maminimo. Busa, himayaan ninyo siya sa silangan. Uy, sa silangan. Kita mga taga-silangan, giingnan din ni Isaias, o kamong taga-silangan, himayaan ninyo siya. Kita maghimaya kaya, kay mo man atong perspektive. Ako ginahimaya ko siya. Taliwala sa mga silog kaabot sa kalibutan, ginahimaya ka, matarong ka, o Diyos. Pero kapasalamat, pagkuha may nimuhot na. Mga naday diri kita, nagingon diri, busa, himayaan ninyo siya sa silangan. Bisan pa ang ngalan niya. Tanawa, ang ngalan niya, ginahimaya ta. Ang Diyos sa Israel, dito sa mga pulo sa dagat, ay klaro kayo. Sa 15 niya, so ato ning obligahon atong kagalingon na ni, kita mga Pilipino. Himayaan nato kung siya, diri sa silangan. Bisan pa ang pangalan niya, kaya kita may nakaila sa pangalan niya. Ang Diyos sa Israel,
didto sa mga pulo sa dagat. Tanawa mga puluhan, kita may mga pulo sa dagat. The 17, ang kahadlok ug ang gahong ug ang balagong ana sa ibabaw nimo o pumuluyo sa yuta. The pit is lubnganan. Fear and the pit kaning gahong ug ang balagong ana sa ibabaw nimo. Kasi balagong sa English. Tanaw to 17 sa balagong, lalong kayo English, Bisaya, balagong. Fear and the fit and the snare ay litag. Delusion. Kanabitaw ng saag. Kahadlok. Siyempre, basta guilty, hadlok. Huwag wa kasabot, huwag kabalo ko sa iya kay tabo. May kahadlok ina. Pit. Kamatayon o lungganan. O ang litag or deception, deceit. Snare. Na litag sa mga sayop, mga pagtulunan. Upon you, O inhabitants of the earth. Mo na'y nasulat Isaiah sa 24, ang apirtong lockdown. Napod na sa Salmo 35. Mga natang basahon na para makita ninyo ang mga prophecy. Salmo 35. Diri makita nimo ang ang gaba tungod sa atong gibuhat sa anak sa Dios. Salmo 35. Nagbilog siguro ning chapter tanaw na to. Salmo ni David 35. Bisaya ta. Bisaya. Oops. Okay. Awaya uyo ang mga nagapakig-away bato kanako. Si David ni nagaampo sa Dios ha. Pero si David timanan ninyo naa sa iya baling luins kunoy nagikan ang lawas ni Ginoong Jesucristo. Sa ato pa espiritu ng Ginoong Jesucristo ang nagaampo diri sa mga pag-ampo ni Haring David. Awaya uyo. Nagapalaban ba? Nagapalaban si Ginoong Jesucristo, pinagi kay David, sa Diyos, ang nagapakig-away bato kanako. Gubaton mo ang mga nakigubat bato kanako. Kuyaw ni nga pag-ampo. Gina-represent ni David ang atong Ginoo. Kumupot ka sa taming o kalasag o tumindog ka nga katabang nako. Bakyawa usab ang bangkaw o lukbi ang dalan batok sa mga nagalutos kanako. Ipamulong mo sa akong kalag, ako mao ang imong kaluwasan. Ibutang sila sa kaulawan, ug dad sa pagkawalay kadungganan ang mga nagapangita sa akong kalag. Tanawan, ulawan yun, no? Labi na yung mga nagapatuto ng mga relihiyon karon og mga kaiglesiyanan. Pasibuga sila, ug libuga ang mga nagalalang, ug kadautan kanako. Himuha silang ingon sa tahop sa tubangan sa hangin, paglupad. Ug ang manulunda niya, mag-aabog kanila. May manulunda siya nga nagapahigayon ani nga pagpangabog o pakig-away. Kaya ang manulunda niya, katong ang angel of Yah, mo na'y nagapakig-away, nagalaban sa mga katawhan sa Diyos. Og labi na ni kay David og sa kang Ginoong Jesucristo. Himo ang mangitngit ang ug padangluga ang ilang dalan ug ang manulunda niya bagagukod kanila. Kaysa walay gigipasikaran na nagtago sila alang kanako ug usa ka pukot no gilitag kunuhay sa usa ka gahong sa walay gipasikaran sa hinungdan ba way rason kay buotan man sa wa sila gibuhat si Ginoong Jesucristo. May silang gibuhat. Sa walay pasikaran o sa way rason, way cause, nagkalot sila sa kagahong alang sa akong kalag. O, gihimuan nila dautan ang atong Ginoo, nga wa masay sala. Gihagit pa nga niya, ang usay sala ko, testify of the evil. Tubangan sa high priest. Wala masay sala nga ma-cite Christ. Naghimo sila false accusation.
Sa 8, padangata sa ibabaw kaniya ang pagkalaglag sa walay pagpanghibalo. Muna nga ampo ni David, nga gituman. Kay ampo niya sa itong Ginoo. Og himua nga ang iyang pukot, nga iyang gitaguan, mulimis sa iyang kaugalingon. Gusumbalik. Isumbalik sa kalibutan, ang gibuhat sa atong Ginoo, o sa iyang iglesia. Muna ampo ni David. Isumbalik. Nining maong pagkalaglag, huluga siya. Sila'y nanglaglag, pero sila'y nalaglag. Kita, ang kalibutan. Ug ang akong kalag, magkalipay kang iyo, kini magkalipay diya sa iyang kaluwasan. Ang tanan ko nga mga bukog na nag-ingon, yo, kinsa ba ang sama kanimo? Nga ginaluwas mo ang mga kabus, ikan kaniya nga labi pang kusgan kay kaniya. Ang ruma magod, may pinakakusgan sa unang pinakadato sa kalibutan. O ang kabus o ang hangul, gikan kaniya, nga nagatulis kaniya. Na nagpanindog ang mga saksi nga dili matarong, nangutan na sila kanako. Muni saksi nga dili matarong, muni nag-accuse kay Jesu-Kristo dito sa sacerdote. Nangutan na sila kanako, may tungod sa mga butang nga wala ko hibalo eh. Gibalusan nila ako og dawtan tungod sa maayo. Jesu-Kristo ni. Aron sa pag-uol sa akong kalag. Apan mahitungod kanako sa mananag masakiton sila. Nagbiste ako og sako. Sa ato pa, sa dihang nagsakit ang tao, nagsimpatiya siya. Siya nagbistig sako. Nangayo siya, nagampo sa kaayuhan nila. Gisakit ko ang akong kalag nga may pagpuasa. O ang akong pagampo, nagabalik-balik sa akong sabakan. Nagampo siya para sa mga tao. Ang iyang handom kaayuhan sa mga katawhan. Pero, kung siya gibuhat sa iya. 14. Nagaway ako nga daw, ingon nga kini akong higala. Kung akong isuon. Nagpailob ako nga nagbalata, ingon sa usa nga nagminatay tungod sa iyang inahan. Apan sila na nagkalipay sa akong kagulanan, og na nagtigom sila sa tingob. Ang mga talamayo na nagtigom bato kanako, og ako wala mahibalo. Gikunis-kunis nila ako, og wala sila mohunong. Dili lang si Jesu-Kristo gikunis-kunis, hasta iyang mga apostoles, ang iyang mga balaan, ang church, gikunis-kunis. Mulaga mananap bitang gikunis-kunis. Sama sa mga himalikas nga mayubiton dito sa mga pista. Sila na nagpakagot sa ilang mangipon bato kanako. Yo hangtod ano sa ba nga ikaw magasudong nini. Bawi ang akong kalagikan sa ilang mga paglaglag. Ang akong mahal nga kinabuhi gikan sa mga leon. Magapasalamat ako kanimo diha sa dako nga katilingban. Pagadayigon ko ikaw sa tiliwala sa daghang katawhan. Iglesia ni, kaning dakong katilingban. Ayaw itugot nga sila nga akong mga kaaway managkalipay nga dili matarong sa ibabaw nako. Ang ampo ni David. Ayaw itugot nga sila nga akong mga kaaway managkalipay. Baslan gyud. Battery is empty. Nakaykuan? Isord? Nakaykuan? Na empty na. I-charge pwede. Nalubat. Kay dili sila magsulti sa pagigdait, kundi batok sa mga maaghop sa yuta, nagalalang sila og malimbungong mga pulong. Mga na. O ikaw nakakita uyaw, ayaw pagpakahilom, dili ka magpakalayo, gikan ka nako. Kita mo ni, kini nga mga pag-ampo, gitubag. Kuyaw ni nga mga pag-ampo ni Haring David. Nagingon pa siya nga, let their table become a snare before them. No? Ang pag-ampo ni David, gitubag. Kaya ang pag-ampo ni David, ang Espiritu ni Jesu-Kristo na ada dito. Siya man tong pasakitan sa mga katawan sa kalibutan. Ang iyang paghani kaayuhan, pero ang gihimo sa iya kadautan. No? Ang pait pagyud katong sa Salmo 69, 21 hangtod 28. Nagingon siya nga, sa diyang giuhaw ako, gipainom ko nilag suka. Ug sa akong pagkaon, gitagaan ko nilag apdo.
Basahon nimo dahil hindi ang sunod. Kung unsa giampo ni David nga ibalos ana. Kuyaw ha? Sige na Kristo gipakaon og apdo. Giuhaw siya, gitagaan siya suka. Anak to sa Dios. Ang anak sa Dios gimaltrato og maayo sa kalibutan. So tay resulta. Mo tunglo. Nabot sa kalibutan. So kita nga nakabaluan eh. Kita nga nasakitan, no? Ako nasakitan ko sa gibuhat sa kalibutan. Sa anak sa Dios ug sa iglesia. Sakit kaya sa tanan. Amo na kini mga gaba ug silot. Sakit man ano, maluoy man tas mga tao gyud nga nahitabo ni kalibutan. Kita nagkatahapon nga basi moabot po sa atong lugar. Kaysa pa yan, tungod sa sala nga gibuhat sa kalibutan sa anak sa Dios ug sa iglesia, wala gid koy pagbasol, pag-blame sa kahitasan. Yan say kamot ani tanan. Giampo ni David Si David mismo nag-ingon. Nga balit aron kung unsa gibuhat sa kalibutan, batok sa anak sa Dios ug sa iglesia, isum balik sa ila. Kita niyo sa natabo sa mga Kristiyano sa unang panahon. Makahilak ka. Makahilak ka sa mga martir. No? Pero ma-admire na po ka sa ila, ma-impress ka sa ilang pagtuo ba. Ang pagtuo sa mga Christians, yung ginapagsalig sa Diyos, superb kayo. Excelente. Huwag sila pag-blame po sa Diyos. Ginadawat nila, sama ni Ginoong Jesucristo ang ginahimo sa ila. Pero ang Diyos nag-ingon, huwag mo ilang ituuhan. Ingon ng Diyos, vengeance is mine. Pang panimalos, ako. Ang Diyos gugma. Tinuod na. Ang gugma sa Diyos, naghatag sa atog, pagpadala sa atog manuluwas, no? O ang maong nga manuluwas, anak pagid niya. No? Di basta-basta. Pero sa gibuhat na to, sa likway, gipintasan, pagkapintas. Ngayon ta nga, Roma naman himo to. Pwede pintas sa Roma. Apil man ta gihapon. Apil man ta, kaya pag-abot sa Roma sa Pilipinas, pag-abot sa Roma sa mga kalibutan, sa ubang mga nasod, murag virus man gidawat man pod sa atong mga cells. Nagpista ang Roma sa atong nasod. Sige, pista. Kita po nakigpista sa Roma, nakigpahubog sa ila. Mga takabalo, ang inainom na to ng mga bino sa kapungot sa Diyos. So, ang gugma sa Diyos, nasundan og pagkamatarong sa Diyos, mo na ni. Katong nagtuo sa first century mga Christians, nakangkot sa blessing yun. Blessed are the dead who die in the Lord from henceforth. 14:3 sa Revelation. Pero ang curse, ang Diyos nga gugma, nagsacrifice sa iyang anak nga balaan, o yung iglesia nga balaan, atong ipintasan sa resulta, abot sa ato ang iyang curse. Dautan ba ang Diyos? Dili. Matarong ang Diyos. Matarong Muna ang matarong. May silot sa mga disobedient kung di magtuo. So ang Diyos nga magugma, matarong, tapos-tapusan, God is a consuming fire. Muna abot sa kalibutan karon. Nya kay Satanas naman sa kalibutan ron. Perting kagubot nito sa kalibutan. Mura sa bulan nga takdol. Taob lain ang dugo. Taob ang dugo sa kalibutan. Takdol. Takdol nga bulan sa Satanas. Grabing horror ug terror nga abot sa kalibutan. So, last atong basahon kaning sa Salmo 69, no? 21.
Yan nalubat. Psalm 69, na-brown out mahugi na. Psalm 69, 21 to 28. Actually, daghan pa kayo mga verses nga nagpasidaan na sa mahitabo. Kung dili nato dawaton sa may kabubuton ang kaluwasan ipadara sa Dios ang kinabuhi. Mo gani gipauna niya si John the Baptist. Pero sa gibuhat kay Roma man po naghimo, Herodes gipugutan si Juan. Trabaho na sa Roma. Muna ko nga akong kalikot-kot yun na sa Roma. 69. Siya man ginagkuhan ani. Nag-leader sa binuang sa kalibutan. Ng Romahan na. Tagaan pa niyang maayong ngalan sa tanas, no? Lucifer. Huli pa daw ang cross. Laniman ka. Tapos, tabang po ng Pilipinas ug dayeg sa Roma. Ginarespeto ang Roma. Ako hindi ko respeto sa mga pop. Asa mo respeto ng mga pop? Hindi pamalikasan mga Duterte po, no? Wala si Duterte. 21 to 28 sa Salmo 69. Ano yan na? Binisaya. Kanako na naghatag sila usab ug apdo. Amo na akong gina. Nga akong pagkakanon. Si David nagsultian ni, to si Yesu Kristo ni. Espiritu ni Yesu Kristo ang naa din ni. Og sa akong kauhaw, gihatagan ako nila og suka nga pagaimnon. Kapag kaway batasan, no? Kasi naghimo na, mga sundalo sa Roma. Dito sa bitay na atong Ginoo sa krus. Yung gihimo nila sa anak sa Diyos. Anya, ganahan ang Diyos, may magreklamo og kita ang kalibutan makakaon po ng pait nga apdo. Og suka para sa atong tubig. Apdo para sa atong kanunon. 22, ingon ni David, unsa? Himua ang ilang lamisa sa tubangan nila nga usa ka bitik. Tanawa. Kaba. Ang lamisa sa katawhan karon sa kalibutan, nahimong bitik. Di ba, lamisa, kananan mo na, ilimnan. Di ata magkaon mag-inom, kalibutan. Nahimong bitik. Nahimong litag. Ang gikaon sa tao giinom, poison. Tanawa mga lamisa ka, mga ginakaon sa mga tao. Mga poisonous. Sabi ninyo, kining virus manggod. Kung ang lawas nimo kargado og mga di mao nga mga chemicals, hospitable kayo ka sa disease, sa mga virus. Dawat na yun. Ang ginakaon sa tao ron, daghang bitik, litag. Mga chemicals. Ang mga tao nga dali mamatay, hindi makasurvive, kargado nga na. Baboy kinaon. No? Napay mga bisyo, sigarilyo, mga soft drinks, may mga junk foods. Daga kayo, yung tambal, ang chemicals po mga tambal. Kanang ibuprofen. Kita ninyo, ang kargado ng ibuprofen ang system sa lawas, sige tumarog mga pain relievers. Di mo sukol ang immune system. Dali yun ma-disgrasya. Muna karong ginawarningan ng mga tao sa kalibutan, ayaw mo sigig tumarog ibuprofen. Kaya madali yun mamatay sa COVID. Tungod sa nasa system sa tao ang maong suppressant na Gina-suppress yung immune system. Di mo away. So, muna ingon ni David, kay gipakaon og apdo ang atong Ginoo sa krus. Gipainom og suka sa iyang kauhaw. Yun siya, I thirst. Sige hatag, suka. Sige pakaon, apdo. Liman ka. So, muna ang ampo ni David, og natuman ha? Kasi mo, man ni matuman ang ampo ni David. Natuman Saya ingon ni David, sa 22 mo tanong, himua ang ilang lamisa sa tubangan nila nga usa ka bitik. Og sa diha nga anaa sila sa pakigdait, himua kini nga usa ka litag. Tanawa? Ang kalibutan, kumpiyansa na Piling ng kalibutan nga okay na. Madagan tagna si Pablo. Nagayon sila peace, security. Abi secure ng kalibutan, peace na kay labi ng mga dato, peace and security.
Sa ingon ni Haring David, yang ampo. O sa diha, nga ana sila sa pakigdait, himuha kini nga usa ka litag. Sa 23, pangit-ngiti ang ilang mga mata, aron sila dili makakita. Ug himuha nga magapadayon ang ilang mga hawak sa pagkurog. Nawa, si kurog. Kalibutan. Ibubo sa ibabaw nila ang imong kaligutgot. Ug himuha nga ang kabangis sa imong kasuko, makaagpas kanila. Maning gaba. Talima ka nagbitay ng atong Ginoo sa krus, nag-ingon, giuhaw ako, paimlog tagsuka og apdo, pagkaway batasan. Roma maghimo na po, mga sundalo sa Romano. Mabasa po ni mong Israel po, kasi sila may tugyan. Pero grabe na po nga silot, pintas na po. So say ampo ni David, mo na to, ibubo sa ila, ibabaw nilang imong kaligutgot. Himuha nga ang kabangis sa imong kasuko, nakaagpas kanila. Himuha nga ang ilang puluyanan, mabiniyaan. Kabantay mo itong storya sa mga kuhan man ito gihapon, itong napagilahi, itong kuhan pag yun, Black Plague, bubonic plague, no? So, unang mga panahon pag yun, makatiguangan na to. Mga balay sa una daw, nakakaduwa istorya sa matigulang. Pag umpisag kamatay ang tao sa isa kabalay, hurot gina sila diha. Biyaan gina ang balaya, way mo duol nga masilingan. Kay kutob silingan nga maadto dito pag uli, mga matay pod, hurot po ng pamilya. May himuang ang ilang puluyanan mabiniyaan. Ayaw itugot nga may magapuyo sa ilang mga balong-balong. Kay ilang gilutos siya nga imong gihampak. O gisugilon nila ang kasakit niadtong mga gisamaran mo. Idugang ang kasalanan ngadto sa ilang kasalanan. Muning kuyaw. Tungod sa deception bitaw nga niabot sa kalibutan, nga churches karon, imbes unta nga ingani magrepent, magpray, magdawat sa silot, daygon ang Dios. Ang kasalanan, nadugang ang kasalanan tungod sa sayop nga reaksyon. Mali ang perspektive. Muna nga akong itapi karon. Kaya di masulbad ba? Kung ang perspektive mali, imbes nga mapasaylo, madugangan ang sala. Dapat rebuke na ito na. Kaya mo pag-asa, kung magsigitag, rebuke sa nagahimog ingana, ang ginabasol ang Diyos, wa nakabalo, wala nagbasol, wala nagpaubos, manghagit man hinuog Diyos. Mura bag correct, gihapon ang kalibutan. Ang Roma, wa man gihapon ga-repent ingani. Wa man yung gibasulin So, muning sakit muning ingon ni David. Idugang ang kasalanan ngadto silang kasalanan kuyaw ni. Kung kasalanan imbisulbar na dugang ang kasalanan kasi may tabo. Magpadayon ang silot o gaba. Pero karon magampo ta ug himuon nato ang husto nga paagi. Mun importante kayo ni, no? Ayaw sila padangata diya sa imong pagkamatarong. Muning kuyaw nga pagampo ni David. So, daghang mga generations na ingani ba? Daghan na. Almost 2,000 years na gutaron. Bawasan mo first century, 100 years. No? 1,900 years. Pasulod natin sa 1,900 years. Nga nag-ingani ta. Maantos pa na to na. Mga bata, tanawan yung mga bata gagmay ron. Maglinger pa, magpadayon paghapon ang divine retribution. Ang retribution, kaning gikan sa Diyos bitaw nga silot, gaba. Magpadayon pa, masugot ka nga, magpadayon pa ang mga kalamidad sa imong mga kaliwatan, pila pa ka generation. So, magtanaw-tanaw ko sa mga bata karon, maluoy ka sa ila, di ba? So, maaghat kita mag-ampo ta. Nga kini mga pag-ampo ni Haring David, tungod manggod sa delusion po giniabot sa kalibutan. Ug sa mga nagpasalaag sa ato nga mga magtutudlo sa mga simbahan. Mali. Wala sila kabalo nga namatay ng tinong iglesia, piling nila sila gihapon, so wala sila yung militing nga ana. Proud pa gani sila.
Wala ta na, oy, kay mga anak na ta sa Diyos, mga linuwas na ta, church na good ta. Pero pag ampo, Diyos, di ba church makamili mo? Di ba mga anak mo, ano yung ani man, among pastor na matay, among pare na matay. Na COVID. Nga wa manggig kami nimo, taga-iyog, kining warning, ipadamgo naman lang ta minimo, Diyos, sa mga kaoy. Church kami nimo, among ipadamgo ha. Nga may COVID virus di maabot rin. Oh. Amo na actually sa tinuod lang, sa mga simbahan karon, may confusion eh. Ang ilang reaksyon, dili mahulog diriyo. Diriyo. In fact, masulong pa nilang Diyos sa mga Diyos oy. Sa mga kaginoo sa Kristo oy. Oh, sa mga balang espiritu, nganong wala man kita pahimang do ibig sa damgo na lang. Na, asa mga churches karon? Naba isa na ingon nga, uy, nakabalo naman kami adaan, ana, uy. Mayog, tikalon pares kay Kibuloy, maingon nga, ay, napindot ko lang man god ang virus ba? Ang sudlanan sa virus, napindot ko, nakahungaw ang virus. Still lang yung mga virus sa ingon ni Kibuloy, magtikal sa nga na. Pero kung ba mga churches nga, way tikal nga na kadako. Ngayon sila nga, sa ina pagampo, ngayon sila nga, amahan, nga nung magig kami niyo padamguha, uy. Lord Jesus, Father Jesus, Holy Spirit. Ana, actually sa ilang simbahan karon, muna sa sikreto lang. Man, grabe naman ka. Sa kadaghanan mo, sige, big preaching, sibo, alive kami pirmi. Glory kami, hallelujah. Praise the Lord. Pa, malanggig ka nagpadamgo, bisag sa isa lang sa mo adiriyo, panindaghanan sa kalibutan ng mga nag-alive. Sus, wag no? Wag yun. Muna actually sa karon, na sila'y pagbasol. Muna, mahulog sila sa perspective nga di mao. Oh, di ba sila musugot nga dili sila church? Di sila musugot nga dili sila anak sa Diyos nga mga naluwas. Ang Diyos silang basulon sa mga ka-Lord. Oy. Wa magigami mo. Kuan ba? Mayingon pa pastor, sige lang kay trial sila sa ato. Oy. Trial sa iyang mata. Di trials. Ginakuan lang ta sa Diyos. Oy, nadagdagan na sila mga drama, mga rason-rason nila. Pagkahuman pag mag-successful ang lockdown, mapindown ang pananglit, mapindown mangyod ang virus na. No? Ang gawas na po ng mga tikalo na ng mga pastor pare, mga ministro. May una po sila nga, tanawa lagi kay nag-orasyon, pirata man tayo. Oh! Ayaw gilang kuhan ba? Sus, ang among kuhan gid ba? Pag kuha mo sa among birhen, pag kuha mo sa among ribulto, nagsiga gid ang mata, nagluha gid og dugo. Amo dayon to, wala na dayon virus. Tanawan niyo, pagkahuman ni pananglit makuha ni sa gobyerno, o maka-discover ang mga scientists o kuhan, ang kusog mutika lang mga reliyoso ba? Yung tanawa, epektibo gid ang orasyon pirata ba? O, nagtawag ta kay San Roque o kay San Rafael. Tanawa. Mga tikalo yung mga simbahan, manggawas ni pagkahuman. Pero ang karon, wala gyud pahipi sila tanan. Mga tikalo ng mga simbahan, churches, ug relihiyon. Wala man sila prophecy. Wala miracles, wala healing. Nagyampungan sila, naghulat sa mga scientists. Uy, asa naman itong mga scientists? Makadiscovery na ito sila vaccine o tambal. Nagkaingon sila, uy, maayo pang gobyerno kay Abtik. Hasta mga, kita nyo itong mga, di mo sugot ng mga manimba, pangbunalan. Kita, pangbunalan, magahe mo ulo. Ina na nga walay gadiring sa aron. So, na ni siya. Napay nabiling verse, isa. Iduga kasalanan, ganito sa ilang kasalanan ni Kuyaw. Muning ginadala ko sa inyo ng topic ni. Aron, di na madugangan ang kasalanan. Basulo na po nilang Diyos, Pagka magtikal na po sila nga, sa ilang mga bakak, padayon nila. Hugayaw sila padangata diha sa imong pagkamatarong. Sakit ni. So daghang generations nga natuman ni, nga wagin makadangat sa pagkamatarong. Kaya matultuli ang solusyon. Ang isakto nga itabo. Wasta kabalo nga iglesia gipatay ito sa hadis. Ipapapas sila. Tanawa, ipapapas, annihilate, exterminate. Gikan sa basahon sa kinabuhi. O sila dili ipasulat lakip sa mga
matarong. So ay pila ka generation gid nga wa masulat sa libro sa kinabuhi. Ang wa malakip sa mga rehistrado sa langit nga mga matarong. Nga pahit. So kung di ta mangiliyo po sa Dios, isip mga pinili karong panahon na, magapadayon pa nga mga retribution. Ilisas tinuod lang to sa lubnganan, pero mubangon siya. No? Kaya na may saad ang Ginoo sa iglesia. Mateo 16:18. Sa ingon niya, nga the gates of Hades, lubnganan, shall not prevail against the church. No? Pasabot, the keepers of the grave. Keepers, ang nagapugong, hindi mo bangon. Dili makapugong, hindi magbadaogon. Come out good, mugawas good. Mugawas good ang church nga ma-revive. No? Muna'y saad sa atong Ginoo. So, karon dito sa Sardis. Sa una, nakadungog mo sa ako ang nag-ingon nga daw sama siya sa tubo. Nga sa una, giharbis na. Per century, giharbis na ang tubo. O niya, ang mga dahon na aradiha sa hasinda, gisunog pa. Gitagod-tagod pag yun itong mga tubo-tubo dito, ang siwil sa yuta. Ay, gipasagdan sa mananap, nasulod ang mga mananap dito, nang inaon. Abi mo, wala na itong hasinda. Pero, niabot ang panahon, ingon ang tag-iya, nag-uma, pahawaan ang mga mananap diha. Yagi, kurala na. Di ay ito, mutubo og utro ang tubo. No? Hinga na ang iglesia. Karon na pag-isa nga nakita nga mas nindot pagyud. Kailaman mo kugo, no? Ang kugo ang ginatawag nga impirata silindrika. Ginatanaw sa ubay nga pisti. Pisti sa yuta. Kay once ka mintra na ang impirata silindrika sa imong yuta, magkuya na pwedeng lisura, puhon, kwaon. Kaya ang kugon, sugot magsunog. Mura sa iglesia. Ang iglesia, adapted sa sunog. Adapted sa patay. Sa ecosystem nga murderous, pero sa kalibutan, hostile, harsh, nga environment para sa iglesia. Sugot ang iglesia, patay. Patyon. Ang iglesia, i-consider sa Roma o sa Israel, nga salot sa kalibutan. Pagtunga sa iglesia sa kalibutan, first century, tanaw sa kwan yun, tanaw sa Roma sa iglesia, iglesia sa Kristo, piste ba? Bisag Israel, tanaw piste yun eh. Mara kwan, magtanaw nimo sa kugon, piste sa yuta. Tanaw sa mag-uuma ba? Sa kugon, piste yun. Kay perennial ni siya, magsigig utro-utrog tubo, bisag sunugon. Sunugon mo ang kugon, sunog tanang vegetation, kauban niya, tabang pa sa sunog. Tungod kay labong man kayo ang mga dahon. Ang iyang init, puting inita. Ang inahatag nga init o kalayo sa kugon. Pero matingala ka, human niya nalimpyo ng yuta, tungod sa sunog, nurok na po ng mga kugon. Nidaghan pa noon. Ang uban, nalupig na. Ingana, yung tandaan ninyo ang iglesia, mga kaisa. Ang iglesia sa atong Ginoo, murag kugon. Gisunog, sunog. Pero sa pagkasunog sa kugon, sunog po na kalibutan. Kuha nyo? Ang kasakit nga gihatag sa kalibutan sa iglesia o sa atong Ginoo, nibalik sa kalibutan mo na ni karon. Ang itong upat kakabay, lahilay kulor. Ang ending ato, gutom o kamatayon o lubnganan. Pero dili lang to para sa iglesia. Apil ang kalibutan. Ang problemang dako, kay kung ang kalibutan masunog, walay pagkabanhaw ba?
Pero ang iglesia, kay adopted man siya sa kamatay, sama sa kugon, mubalik sa tubo. Nga naman, 6 inches from the ground, ang rhizome sa kugon, puti daghana. To the depth of 4 inches, 4 feet, ha? Ikan sa 6 inches to 4 feet. Ang rhizome, ang gamot sa kugon, ni tiurok, ni pailalong. Ang unang ang kugon, musugot sa sunugay. Ang iglesia nga na. Abi ninyo, ang pundasyon sa iglesia, ito sa langit. Ang bato nga buhi, ito sa langit. Kiliran sa Diyos. So ang iglesia, sugot o patsyon. Pero karon no, wali ka ang iglesia gipatay, pero tingkuruga sa mga churches. Hindi gid sila musugot. Isa ang mga sakop ni Soriano. O ka na nagawali before sa tua, mga Church of Christ. Hindi sila sugot, o mangilgigan sila kung mag-isgot ang iglesia gipatay. Pero kita wala, mangilgigi, yung ano. Kabalo kita nga pundasyon sa iglesia, kung sa kugon pa, yung rhizomes, buhi nga buhi, tuwa sa ilalom, nagpundok, puting daghana. Mula sa batong bantilis. Ang pundasyon sa iglesia, batong bantilis, tuwas kiliran sa Diyos sa langit. Masa may kurba. Sa mo nang imagine ninyo, ang iglesia, bisag garabo ni mga punuan, gina ni mo, bisag sunugon pa rin, busag imong tagod-tagon pa rin punuan. Ayaw kahadlok. Ayaw kalisang. Mga kita, wala na sa ato, pero grabing kalisang sa mga churches karon. Di sila, wala kuno'y posibilidad ng iglesia mamatay. Di pwede. Hadlok sila. Kaya iglesia, gina, minila, kanang, mura lang bitaw ka ng mushroom, kapag tumba sa mushroom, wala. Muna iglesia nila, paminaw sa iglesia, mushroom ba? Kapag ibot, pagkatumba, wala na dayon. Imagine nyo ng iglesia, kugon, impirata, silindrika. Itawag sa impirata kay imperial ba? Sa kupo niya ang tuganan tamo, ang kalibutan sa kupo niya sa iglesia ba? Nga tinuod. Nga karon nasa lugnanan. Samtang nasunog ang iglesia, sunog po ng kalibutan. Ang kalibutan lang, wakabalo, nga kasunog siya. Pero salamat na lang gani kay ang Diyos sa iyang kabuutan, sa iyang grasya, kapag kamang giluyon. Kaya si David, nagsulti man po sa Salmos, His mercy endures forever. Naabot sa itong panahon na yung kaluoy. Imagine, 2020, ang kaluoy sa Diyos, niya pa? Hindi mahurot ang kaluoy sa Diyos. Tama yung ni David, the mercy of you endures. Nagpadayon. Una itong ginapasalamatan, buutan ang Diyos. Amahan din siya. Matarong dinod ang Diyos. May silot, may blessing. Pero ibabaw na tanan, nagpaluyan na tanan ang gugma sa Diyos. Grabing gugma sa Diyos. No? O nahimo siyang consuming fire karon. So ang kugon, tanaw ni mo consume. Apil ang kalibutan ang mga nasod. Sige ka consume. By the fire. Ang kalibutan na po ang nagsugod, naghaling. Nisumbalik sa kalibutan, ang gihimo nato sa iglesia. Muna ginahinulsulan nato. O ginapangayo ang pasaylo o pakiluoy. Samahan nga, kumahimo, kaya nagpasaling man ang iyang anak, nga ikat short niya for the sake of the elect. Muna kita, nga mga kaisa, mga pinili. Barugan nato ang atong pagkapinili. Hindi nato pasapayan, no? Kita ang faktor karon sa kaluoy sa Diyos sa kalibutan. Nasa atua. Ang pag-ampo adlaw gabi, ang pagpakiluoy. Ang pagdayeg sa Diyos. Kaya nakabalota siya ang pagkamatarong. Huwag ang napahipi diya nga gugma. Hindi man pwede nga dili niya himuon eh. E nga no, gihigugma niya yung anak ba? Gihigugma po niya yung iglesia. Kung tungkol saan ang gugma, yung kaluoy, ani, sa mga pinili, karong panahon na kita'y pag-asa, nga hunungo niya ni, Great Tribulation, Strong Delusion,
the night, magbilisyo na po bagong kabuntagon, the evil, abot na po ang maayong mga panahon, indignation, ang kapungot, muugdaw na. Og ang iyang pleasure, mahamuot na po siya, usab sa katawhan. Pinaagi sa ato, unahan ato. Kita ang maghimog mga paagi nga ang Dios mahamuot sa ato. Himuon tatong isulti bitaw sa katong isa nga gilansang sa cross kauban ni Jesucristo. Girebuke niya ang di matinuohon. Rebuke ko ginato na sila. Sa any chance nga makita nimo rebuke. Wa ka mahadlok sa Dios. Mag-ana-ana mo. Pasabton po nato sila maayo nga retribution. Mo nang nabasa na ko mga bersikulo. Og ang sala. Kay wala sa kabantay bang ang gibuhat nato sa Iglesia kay Pablo. The greatest man nga gipanganak sa bahay nga gi-consider nga the greatest si Pablo. Gipugutag ulo sa Roma. Pedro, si Juan Bautista, mag-saints to sila nga greatest saints nga naglakaw sa kalibutan, na produce aning kalibutan. Unya ang atong Ginoo, pagkamahal siya sa Dios. Abi niya di tinuod na kung sa kamahal sa Dios ang anak. His only begotten Son. Ginatawagan siya nga the beloved, in whom I am well pleased. Niya giani nato sa kalibutan pag-abot. So, expected yun. Muna akong i-post. As expected, divine retribution. So, ang ending ato, kalibutan is sunog, kamatay, lubnganan. So, sama sa kugon, ang bukid, kayutaan, sunog tanan. Mga vegetation, sunog. Ang problema, kalibutan, kaya hindi siya mabanhaw. Karon, ang muduminit hinuon ani, ang nangayuta, kagisunog. Ang kugo na. Afterwards, ka naman, wala naman. Limpyo naman. Pero ang kugon, buhi pa ang rhizome sa ilalong, puting daghana ka pundok. Napay, kumaabot pag mo sa init diha sa 6 inches, napay ito sa 4 feet. Pagkamalay niya nga, wala na, babaw. Mubalik na siya. Magawas. Mandurok na. So, ultimately, tuganan ta mo, ang mudominate aning kalibutan na, sama sa kugon nga nagdominate sa yuta. Magdominate aning iglesia. Nga naman, sunog na makalibutan. Mubalik ang iglesia. Ngayon ako, the church is recurrent. Mag-recur siya. Mubalik siya. Mu-emerge siya kutro. Because the church is death resilient. Resilient siya sa kamatayon. Adapted siya sa kamatayon, sa hostile nga environment. Hostile, ila siya nga piste sa kalibutan eh. Kasi ila siya nga piste sa kalibutan. Ang Roma, apil ang Israel. Lain no? Ang nagdalag kayo sa kalibutan, ilang nga piste sa kalibutan. Nga naman, dautan man ang atong gawi sa kalibutan. Gidominate man ni Satanas sa kalibutan. So ang perspective sa kalibutan, pag abot ni Jesucristo sa iglesia, salot ni. Kontra ni sa itong mga paginawi. Nasa gibuhat, patay. Pero sa kabalo nga, pagsunog, pagpatay, paglumos sa iglesia, pagpatay sa kalibutan mismo. Ilad ni Satanas. Ilad sa Roma. So ultimately, ang Roma, siya ang mudawat o katapusang balos, silot. Silutan ng Roma, tambog siya sa, i-incinerate siya. Nakabasa mo sa Revelation nga ang kamatayon o Hades, kauban sa false prophet, popes, uban pang mga false prophet diha, kauban sa beast, Rome, itambog, ilabay dito sa lake of fire. Ano yung Ilisuriano? Ang kamatayon o ang Hades, tao na, kaning persons na, kaya nga nung silutan man sa lake of fire, mali. Ang lake of fire, di man to silot. Incinerator lang to, iho ito gidestroy. Gidestroy ng kamatayon. Kaya useless naman ang kamatayon, o ang Hades, unya, pag mabanhaw na. O tagaan na sa
Dios og eternal life ang tao, sabay pulo sa kamatayon og lubganan. Wala na mailubong. Wala na may mamatay. So, gi-incinerate na to. Kumbaga, basura na to, nga sunugo na, wala na lang. Pero kauban dito ang beast, which is Rome. So, mutanggap og katapos-tapusang silot niya. Roma yun. Kauban sa mga pope, false prophets. O si Satanas. Ang pinaka-mastermind nila tanan. So, muna, hinaot nga sa diyang mahibawan ninyo kini, o na tugkad ninyo kini, na mapagtulunan, ang atog yun nga himuon is repentance for the world. Repent na to ang kalibutan. Dili lang sa atong kagalingon. Ang kasagara ga-repent, sa kagalingon naman. Ang i-repent na to ang sala sa kalibutan. In general, the sin of humanity. Asa nga sala? Ang pagsalikpay sa panganay. The firstborn of God, the firstborn of the universe, the firstborn of all things, Christ, firstborn of all creation. And pag-destroy sa iyang Ecclesia. Mogin ang atong focus. Ang humility, nakuha naman ninyo. Muabot yun sa inyo humility, kay kabalo man mo. Kabalo naman mo. Hindi na ito mag-ingani o. Nagagit-hagit, isog-isog pa. Kung ikaw, Ginoo nga naman, nga giani man. Di na, wala na tara. Ato ng review ko. Atong pasalamatan ng Diyos, ato siyang daygon sa iyang pagkabuutan. Nga hangtod karon napay pag-asa kita. No? Okay? Dari tayo mga Facebook page, inyong matanawan. From time to time natin gina-post diha. Facebook page na to, Church is Dead. No? Importante na, mga pasabot po na to. Kung mahimo, i-share ninyo. Daghan naman karon nga nag-like sa atong mga gina-post, bisag dili na itong mga kaisa. Mas paspas pa gani ang uban mo love, o mo like, no? Gina-share pa nila. Hindi na ako na mga kaila, ha? Gina-share nila, o gina-post. Gina-like, gina-love. Naapod sa Radyo Seminaryo, makita atong mga programs. Nga atong program unya, i-post po nato diya sa Radyo Seminaryo. Unique Doctrine. Naapod sa Witness to the Sun, i-share nyo sa uban nga mga katauhan, sa mga groups, para madali nga matultulan nila atong pagtulunan. Minister of the Word, Middle Christology. Ang atong cell number, no, ihatag po ninyo, 0939-5763-135. 0939-5763-135. Sa pagtapos atong seminar karon, ako mag-ampo. Kabani ko ninyo sa pag-ampo sa atong amahan. Father Yahweh, sovereign power, benevolent despot, generator of the sun and of the cosmos, possessor, controller of the universe. Manuna sa tanan, kami tawag sa imo diha sa dakong pagpaubos nami kasubo sa among kasing-kasing tungod sa nagakahitabo karon. O isa pa yan, wala kami kaligot-kot kundi pagbasol lamang sa among kasing-kasing. We are worthy to receive. Kini nga mga hampak nga tunglo nabot sa kalibutan. Angayan lang tungod matarong ka. O gihigugma mo imong anak kung iglesia. Mga katawhan nga tuo sa imong pulong o sa imong anak.
gipasakitan, gipintasan, gipamatay, panglumsan, gipangsunog, ipakaon sa mga mananap. Mga mananap pangtud karon ay mga partisipasyon nga nakahimog kadautan sa katawhan, pinagi sa ilang mga bakterya, parasite, ug ilang mga virus. Kami nagkasalig sa imong kaluoy, nakita namon nga ang imong kaluoy nagalili gihapon sa kalibutan hangtod karon. Taliwala sa mangiug mga kagabhion nagabot. Ang imong saad nga among ginalauman, bisan pang saad sa imong anak nga magahunungon niya kini nga dakong kasakitan nga nagabot sa kalibutan. Amo ka nang ginasaligan. Amo lang ginahangyo nga kung mahimo lamang nga sa among panahon karon, sa di pa mupiyong among mga mata. Og kami sad mga naog sa gahom sa Hades. Hinaot nga imo kaming hinumduman karon, kami nga gipadaygan nimo sa pagkilala sa imong anak nga bugtong gikan sa langit. Siya mo nangatunan nga higmaon o sa kalibutan karon among ipakigbisog kini bisan sa dakong kusog nga pagkontra nga among pagasabangon sa gubangon. Among kining barugan ang pakig-away aron nga mapadayon ang pagdaog sa imong ebanghelyo diri sa kalibutan nga wa na human kaniadtong unang siglo. Gasalig kami nga ang puti nga kabayo mubalik pa kauban sa mga bag-ong mga katawhan nga imong gipili og naka-overcome sa mga pagtulunan nga makak sa kalibutan. Og wala kami maaghat nga magsunod sa laing mga pastol. Og wala kami moagi sa laing mga pultahan. Ang imong anak ra gyud among gikilala nga pultahan nga pag-agihan kay siya lamang ang gikan sa langit nga imong ipadala sa kalibutan nga may katakos sa pagluwas sa kalibutan. Ang imong anak among panggasad sa mga gipangga sa unang mga Kristiyano ni atong unang siglo. Di na mo pagbuyan ini nga pagpangga. Amo sang labanan bisan pang imong mga apostoles si Pablo nga ginakontrapod karon sa kalibutan. Among labanan ang iyang mga sinulat kay kini gikan sa imo pinagi Ginoong Kristo sa Balaang Espiritu. Kini mga pulong nga gikan sa imo. Nagpasalamat mi dako nga imong gitudlo sa amo ang mga tamperings, mga pagkamali sa translation nga pasiugda sa imong makaaway din sa yuta. Salamat sa kaalam gitungkot po sa amo. Sa kaisog sad nga imong gihatag sa amo kay kung dili sa maong grasya sa kaisog ug kaalam nga imong gihatag sa amo, wala namo ni masabti. Og kini ako mga kaisa, wala sila kahimo sa tuo sa imong kamatuoran nga gipadayag karon. Kung ang katalaw nagpabilin sa kasing-kasing. Salamat nga gipaisog nimo sila. Kauban sa pagpalantip sa ilang mga hunahuna. Gipadayag mo sa ila ang kamatuoran. Salamat kayo nga ang imong anak naghatag og paglaom sa amo. Pinagipagsulti nga ang mga ganghaan sa Hades dili makabuntog sa iglesia. Salamat sa sambingay nakita namo sa kugon. Nga bisan pa gisunog, pahamtang among buot amahan. Nga mga tubo sa gutro, o siya gina magadominar sa kalibutan, sa katapusan. Tungod ang iyang punuan, naa sa imong piliran. Among pinanggang anak, among Ginoo manluluwas. Sa iyang pangalan, tungkol sa iya, pinagi sa iya. Kami nagadangop sa imo, nagapangiliw po, nagapangayag pasaylo sa kalibutan. Pasaylo kami, sa dakong sala, muna himos ito. Pasaylo kami. Salamat sa imong kabuutan, sa imong kayo. Salamat sa imong gugma kay kapadayon. Gugma, nagigikanan sa imong kaluoy.
Amahan, di unta kami takos sa imong kaluoy, sa imong gugma, kabuutan. Tungod, makasasala man kami. Bisag kini nga among nasod, taas ang panahon nga giserbisyohan namo ang imong kaaway. Ang Roma, gilipay ang Roma. Ipistahan namo ang Roma. Gihatagan namo sa mga bahandi, hinaguan. Ang pinasingutan sa among mga ginikanan. Gidalag tukod sa gingharian ni Satanas. Kung sala ang nahimo po sa among nasod, kung sa ubang mga nasod, sama sa Latin America. Amahan, among ginahangyo nga kung may imong ablihan po ng mga panghuna-huna. Ang among mga kauban mga Pilipino, na malamdagan sila. Diri sa sidlakan na kay plano nga maayos ang mga. Kami magasugod sa mga pagdayeg sa imo. Dayigon ka namo imong kaayo, ug himuon namo ang among mahimo, mintras may kusog kami kinabuhi. Aron ibisto sa kalibutan ang sala sa Roma. Ug aron makita sa tanang mga nasod ang gibuhat niya dautan sa mga kanasuran. Kaniadto pa hangtod karon. Aman hatagi kami taas pang kinabuhi, mahimo namo kini. Ginapangayon namo ang imong dugang kaluoy sa mga. Kay kami dili angayan tungod makasasala gihapon kami. May mga butang hindi kami badawat gikan sa imo tungod may mga ginagunitan pa kami nga di pa namo mabuhian. Aman ang paghimpit, pagkamatarong among ginahangyo pinagi sa imong grasya. O pinagi sa ngalan sa imong anak, sa Jesucristo, nga among Ginoo ug manlalaban diya sa imo. Amen. Viva Revolución Cristiana! Hasta la victoria! Siyempre, dalaygon ang Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo, gikan sa walay sinugdanan, ngadto sa walay katapusan. Amen, amen, ug amen. Hallelujah, hallelujah. Yaw daw, yaw. Roma, ikaw ang hinungdan sa kasama ko ang kinabuhi. Samdan mo nga akong kasing-kasing, gigunog mo nga akong kaumbangon. Para ka, Pisto! Sara! Para sa kahayag! Sara! Para sa kinabuhi tayo! Sara! Pinamang takot sa kanan. Isa lang ang Diyos. Ang Nasunod sa isang tao, ang Kristo. walang Pilipinas na kagiglay. Kaya karoon mo yung atong paglaong karong panahon. Kristo nagapailalom sa iya. Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan. Amen. Amen. Hallelujah. By grace you are saved through faith.
si Kristo Pisto namatay, ang iyang lawas namatay pod. Kay ngano? Ang atong Ginoo na banhaw. Ang iyang pasalig nag-ingon siya, because I live, you shall live also. Ang iglesia mabanhaw sad.